live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon malipayong Lunes sa buntag, Subo, Kabisayan ug Mindanao ug tanang mga Bisaya sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan nga nakataghap ug tune in live sa atong broadcast karong buntaga. Karong buntaga atong susihon ang latest nga weather forecast gikan sa Pag-asa, mura og ni isa og jutay ang share line ni banos ang localized thunderstorms, apektado na sabta sa localized thunderstorms dinhi sa siyudad og sa probinsya sa Subo. Atong ilailahon karong buntag ang mga mananaog sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan sa Subo og sa sinulog sa Lalawigan. Sa Subo pangandam na sa sinulog Grand Parade karong umaabot Domingo, Enero 21. Karong buntag asab atong subayon kining kontrobersiya mahitungod sa pag-usab sa 1987 Constitution. Gilambigit na formally ni Senador Amy Marcos ang iyang agaw nga si House Speaker Martin Romualdez nga posibleng mo'y utok kining chacha kay ang iyang tanang mga sinaligan, ang iyang staff sa House Speakership o sa House Speaker's Office mao'y nanawag, mao'y nag-coordinate, mao'y nagmaniubra ining tanang pinirmahay pag-usab sa 1987 Constitution. Samtang dunay grupo nga nipasangil nga ang tuyo ining charter change mao ang pagmaniubra aron magpabilin sa gahom ang mga Marcos lapas sa 2028. Sa iyang bahin, si kanhi Vice Presidente Lenny Robredo dunay nindot kayo nga kampanya. Kilusad niya ang mas lapad nga kampanya paglambigit sa mas daghang sektor sa katilingban batok sa disinformation. E matod ni Robredo, usan is labing dakong problema sa nasod sa pagkakaroon o kilalang ato ning tutukan o kinantang maghiusa. Nangampanya ta para ni kanhi Vice Presidente Lenny Robredo sa niaging eleksyon ang hinaot siya na sama kadasig, sama kamalipayon ang kampanya batok sa disinformation. Kaya mauno ni ang nagbuak-buak sa nasod o katawang Pilipino. Nagunay ta tungod ining sayop ng mga kasayuran para yung ipabaha pinagi sa social media, sa mainstream media o sa kasilinganan, sa mga katilingban sa atong nasod. Atong subayon, unsaon ni pagpatuman ni kanhi Vice Presidente Lenny Robredo. Samtang dunay 2.3 bilyon pesos nga gigahin karong tuiga pagtukod og bagong airport o pagtukod og bagong pantalan diya sa West Philippine Sea. Musugot ba ang China nga matukod ding 2.3 bilyon pesos nga balor sa mga infrastructure projects sa West Philippine Sea? O doon tay resulta sa mga dua sa Philippine Basketball Association na kumplito na ang quarterfinals cast sa PBA Commissioner's Cup. Unsay ranggo, kinsay magsangka sa quarterfinals. Ato ng subayon karong buntaga. Sabda doon tayo resulta sa mga dua sa National Basketball Association. Nagparay ng dua sa Denver Nuggets o sa Indiana Pacers matapos na nakarong taon-taon. Samtang doon sa schedule sa mga dua karong buntag sa itong oras din sa Pilipinas. O sa viewers' views, ang inyong mga opinion o mga reaksyon sa mga isyong natuki o wa matuki sa atong mga programa. O sa atong kasayuran kinukuyan, kinsa may utok ining EDSA Puera ads nga gilusad pagdani og duga mga perma sa pag-usab sa 1987 Constitution. Mao na itong kuy-kuyon karong buntaga. Ang siyudad ug ang probinsya sa Subo padayong tugnaw kaayo karong orasa. Panagsa na lang ang paghurusangin din sa makasubsob sa hurusangin sa niaging duha kaadlaw, pero pabiling nga bugnaw, pabiling ng kamig kaayong hutuhot. There is among Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, sa Amihanang Subo. Unsay inyong aktual nga kahimtang sa panahon, palag ibutang niya sa itong comment box aron atong masumpay ining latest weather forecast sa Pag-asa. Matun sa Pag-asa, ang syudad ug ang probinsya sa Subo mapanganurun ang atong kalangitan. Doon natin patak-patak kapag uwan, pagpanugdog o pagpangilat tungod sa kombinasyon sa shear line kini panag-abot sa bugnaw ng hangin sa Amihan o sa init ng hangin sa Pasifiko, gitawag o easterlies o localized thunderstorms. So, posibleng mas init o mas alimuot na takarong adlawa, although naagihapon ang katungnaw sa sayong buntag o sa hapon o sa gabi. Mausab ni ang kahimtang sa panahon sa ato silingang probinsya sa Bohol, sa Negros Oriental o sa Siquijor, sa Tibuok, Central Visayas.
ang share line nga mo ini dominar unta nato sa ningagi nga mga adlaw karon na ana sa Southern Leyte, Caraga naglakip sa siyudad sa Butuan, Northern Mindanao naglakip sa Cagayan de Oro City, o Davao Region na naglakip sa Davao City. Ang amihan na ana sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Bicol Region, Metro Manila, Western Visayas o ubang bahin sa Luzon. So imbis mupatighog ang amihan, muraman o nasangit sa samang mga lugar, o niya ang share line hinoon katong utlana sa amihan o sa Estrelis, murag nisaka o jutay niya paghihapon nato sa Sugbo o Central Visayas, pero nisaka na ang localized thunderstorms. Og niya ay specialized localized weather forecast, special localized weather forecast o outlook para sa Cebu City o Cebu Province sa musunod nga pito ka adlaw. Matud ni retired Pag-asa Vice Director Oscar Tabada, ang northeast monsoon ang amihan ug ang shear line o tail end of the cold front mo nakaapektar nato dinhi sa Sugbo sa tibuok Kabisayan. Karong adlaw, Lunes, Enero 15, matud ni Director Tabada, mostly cloudy. Unya duna tay scattered rain showers ini kagabi. Ang atong chance of rain 40%. Ang hangin gikan sa northeast dunay gikusgon, kusog-kusog ni 30 to 50 kilometers per hour. So duna gyapoy paghuros sa hangin atong mabatyagan tibok adlaw karong adlawa. Atong coastal waters moderate to rough, pero luwas ni sa gagmay nga mga sakayan sa dagat. Ang temperatura 24 to 31 degrees Celsius. Ang atong heat index ubos ra 35 degrees Celsius karong alas 12 sa udto hangtod alas 2 sa hapon. Inig ka Martes ugma January 16, mapanganurun ang atong kalangitan pero mapakita ng adlaw. Doon natin pag-uan-uan inig kahapon o inig kagabi. Ang atong chance of rain magpabilin nga 40%. Ang hangin gikan sa north-northeast, doon ay gikusgun nga 25 to 40 kilometers per hour. So muhinay ng hangin ugma. Ang coastal waters moderate to rough, luwas sa gagmay ng mga sakayan sa dagat. Ang temperatura 25 to 30 degrees Celsius. Ang atong heat index muus-us ugma at 34 degrees Celsius. Alauna hangtod alas 2 sa hapon. Inig ka Miyerkules, Enero 17, mapanganuron ang atong kalangitan. Doon natin pag-uwan, inig ka buntag o inig ka hapon, dayon mapanganuron na siya inig ka sa iyong gabi. Doon ang gihapon yung patak-patak na pag-uwan. Ang chance of rain muus-us hinun sa Miyerkules 30% na lang. Ang hangin gikan sa northeast muhinay 15 to 30 kilometers per hour na lang. Ang coastal waters light to moderate, luwas sa gagmay ng mga sakayan. Ang temperatura 25 to 30 degrees Celsius. Ang atong heat index perting ubusa 33 degrees Celsius. Alas 11 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon. Inig ka Huwebes, Enero 18, mapanganuron gihapon ang atong kalangitan pero mupakita na usahay ang adlaw. Doon natay patak-patak kapag uwan, inig ka buntag, dayon mamahimo siyang sagulan na siya og dugdug og kilat inig kahapon og inig kagabi. Ang chance of rain 30%. Ang hangin gikan sa northeast hinay 15 to 30 kilometers per hour. Ang atong kadagatan slight to moderate, luwas sa gagmay nga mga sakayan. Ang temperatura 25 to 31 degrees Celsius. Ang atong heat index usaka nagjutay sa 35 degrees Celsius alauna hangtod alas 2 sa hapon. Inig ka Biyernes, Enero 19, traslasyon na ni. Ang pagbalhin na sa imahe ni Senyor Santo Niño o sa Birhen sa Guadalupe, gikan sa Basilica Minori del Santo Niño, ngadto sa St. Joseph National Shrine sa siyudad sa Mandaue. Pangandam na ni sa fluvial procession inig ka Sabado. Mapanganuron ang atong kalangitan. Doon natin patak-patak kapag uwan, inig ka buntag. Dayon mapanganuron, inig ka hapon o inig ka gabi. Musaka ang atong chance of rain ngadto sa 40%. Ang hangin gikan sa northeast hinay gihapon 15 to 30 kilometers per hour. Ang coastal waters slight to moderate, luwas sa gagmay nga mga sakayan. Ang temperatura 25 to 31 degrees Celsius. Saka ng jutay ang atong temperatura. Ang atong heat index 35 degrees Celsius. Alas 11 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon. Morning higayuna nga mo inanay na mo biya ang share line. Ang amihan mo palayo na nato dinhi sa Sugbo. Biyernes, mo'y gitakda na mahitabo na. Inig ka Sabado, bispiras na gyud ni
sa Piesta Senior, mauna ni ang Fluvial Procession. Inig kagabi sa Biyernes, dayon tungang gabi ibalhin ang imahin ni Senior Santo Niño o sa Birhen sa Guadalupe, gikan sa St. Joseph National Shrine, ngadto sa Birhen sa Regla Parish sa siyudad sa Lapu-Lapu, anaagi sa First Mandawi Mactan Bridge. So doon na sanay prosesyon nga ipahigayon. Inig kakadlaon, misahan diha sa Birhen sa Regla panamilit, ang imahin ni Senior Santo Niño o ang imahin sa Birhen sa Guadalupe, dayon iprosesyon sa na siya padungan to sa NAVFORCEN, sa Naval Forces Central, diya sa siyudad sa Lapu-Lapu. Anas ilang pantalan sa Philippine Navy, manukad ang galyon na sakyan sa imahin ni Senior Santo Niño o sa Birhen sa Guadalupe. Ug formal nga sugdan ang fluvial procession ini kaalasays sa gabi. Unya sa Sabado, Enero 20, kumusta ang kahimtang sa panahon? Matod ni retired Pag-asa Vice Director Oscar Tabada, patak-patak ang pag-uwan inig kabuntag, dayon mamahimo siyang mapanganuron, mapakita ng adlaw inig kahapon. At atul sa fluvial procession, doon ay patak-patak ng uwan. Doon ay sa patak-patak ang pag-uwan inig kagabi. Atul Rabanisas, no inig kahapon, way uwan. So ang solemn procession, way uwan. Inig kahuman sa solemn procession, doon ay patak-patak ang pag-uwan inig kagabi. Ang chance of rain, mutaas 40%. Ang hangin gikan sa northeast, mao'y mopatigbabaw. Ang atong kadagatan, slight to moderate. Luwas sa gagmay ng mga sakayan. Ang temperatura, 25 to 31 degrees Celsius. Init na yun. Ang atong heat index, init sub 35 degrees Celsius. Alas 12 sa udto hangtod alas 4 sa hapon. Ug inig ka Domingo, Fiesta Senior sa Dakbayan sa Subo, Enero 21. Unsa may atong kahimtang sa panahon? Sigon ni retired Pag-asa Vice Director Oscar Tabada, partly cloudy. Mupakita ang adlaw inig kabuntag, inig kahapon, dayon mapanganuro na sa inig kagabi. Ang chance of rain, menos kaayo 20%. Gigiring Senior Santo Niño sa Piesta Senior, ha? Menos kaayo ang kahigayonan sa uwan. Ang hangin gikan sa northeast, hinay, 15 to 25 kilometers per hour. Ang atong coastal waters, slight to moderate. Ang temperatura, 25 to 31 degrees Celsius. Ang atong heat index, 35 degrees Celsius. Alas 11 sa buntag, hangtod sa alas 4 sa hapon. Nagkasalamat, retired Pag-asa Vice Director Oscar Tabada. Imo namin gipalili kung sa atong kahimtang sa panahon sa musulod ng mga adlaw, labina sa Piesta Senior ni Senior Santo Niño sa Dakbayan sa Subo. Ug atong pahalipayan ang mga grand prize winners sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan sa Subo. 12 ka mga barangay sa Dakbayan sa Subo ang niapil sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan ug mauni ang mga mananaog. First prize winner, grand champion ang Banawan Cultural Group sa Barangay Guadalupe sa Dakbayan sa Subo. Sila mo'y grand champion sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan. Ang first runner-up, Barangay San Nicolas proper, ginapresentahan sa Banay San Nicolas nun. Congratulations, Kapitan Clifford Jude Ninial. First runner-up ang Barangay San Nicolas proper sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan. Ang second runner-up, sa ito pa third placer, ang Inayawan Talents Guild and Cultural Dance Group sa Barangay Inayawan sa Dakbayan sa Subo. Congratulations, Kapitan Repolio diha sa Barangay Inayawan. Ang third placer, koreksyon, ang third runner-up mao ang Banay Labangon sa Barangay Labangon sa Dakbayan sa Subo. Congratulations sa taga Labangon. Ug ang fourth runner-up mao ang Tribo Mabulukon sa Barangay Mabolo sa Dakbayan sa Subo. Congratulations mo ni sila ang top 5 ng mga grand prize winners sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan. Automatic ni sila maka-appeal sa sinulog grand parade unya sa Domingo pohon. Although sigun sa Sinulog Foundation Incorporated ilang gi-assess ang tanang nang-appeal kagahapon, gawas sa top 5 mahimong pa-appealon ang ubang mga contingents sa sinulog grand parade. Di kay istrikto ang sinulog grand parade karon sa mga contingents kay giboycott na sabsiya sa probinsya sa Subo.
ang mga mananao gahapon sa sinulog sa lalawigan dili pa apilon sa Kapitolyo sa Sinulog Grand Parade karong Domingo. Although nagsigi pag hangyo si Mayor Mike Rama nga paapilon sila, pero mas mutuo man sila ni Gobernador Gwendolyn Garcia, so dili mo apil ang mga mananaog sa sinulog sa lalawigan sa Sinulog Grand Parade unya sa Domingo pohon. Ang Barangay Guadalupe gipasidunggan sa isip sa Best Musicality Award. Ang Barangay Inayuan mao'y ikaduha sa Best Musicality. Ang San Nicolas proper mao'y ikatulo. Ang Barangay Labangon ikaupat. O ang Barangay Mabolo mao'y ikalima. Ang Barangay Guadalupe nakadaog sab sa Best Costume Award. Gawas ining lima ka mga mananaog, aniya ang uban pang pito ka mga barangay nga niapil sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan 2024 o posibleng paapilon sab ni sila sa sinulog Grand Parade. Barangay Banilad, ang ilang pundok Banilad nun. Barangay Binaliw na nagdagi-representahan sa aktibong Binaliwhanon. Barangay Suba, girepresentahan sa tribo Masadiaong Subanyan. Barangay San Roque, girepresentahan sa tribo San Roque sa syudad. Barangay Sapangdako, Barangay Tipadilla, girepresentahan sa kulturang Subuanon sa Balangay Tipadilla. Barangay Tribo Divinohanon, ang Divino Amore Academy maoy ni apil ining sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan. So atong subayon gikan sa Sinulog Foundation Incorporated gawas sa lima ka mga grand prize winners sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan, kinsa pay laing mga barangay nga paapilon sa sinulog Grand Parade sa Domingo pohon. Congratulations sa mga mananaog sa sinulog sa lalawigan. Gipahigayon gahapon sa Cebu City Sports Center sa Ritual Showdown. Ang Grand Champion mao ang Dakbayan sa Karkar. Daku ang premios Karkar, 3.5 million pesos sa Karkar. Ang ilan na kuha ng premio, gikan ni sa Cebu Provincial Government o sa Sinulog Foundation Incorporated. Murag, ang ambisyon yun sa Provincial Cebu, ang palabuan yun, ang Sinulog Foundation, ang Sinulog Grand Parade. Minus gani sa 3.5 million ang grand prize sa Sinulog Grand Parade, wala, pildi na sila sa sinulog sa lalawigan. Kana kung patak-anay sa premio, mauibasihan. Ang second placer kagahapon mao ang Tribo Talisaynon sa siyudad sa Talisay, nakadawat og 2.4 million pesos na cash prize. Ikatulo sa ato pa second runner up ni ang Tribo Dagitabnon sa City of Naga, nakadawat og 1.8 million pesos na cash prize. Ang third runner up ang City of Mandawi, Mandawi City, nakadawat og 1.2 million pesos na cash prize. Ang fourth runner-up mao ang Dakbayan sa Toledo, Tribo Masadiaon, nakadawat og 900,000 pesos na cash prize. Unya, doon ang pagyugi pasinunggan sa street dancing. Burag, daghang mamilyonaryo ng mga contingents inikadagko sa mga premyo sa sinulog sa lalawigan. Murag mao ni paagi sa sa provincial government pakig-ambas sa Sinulog Foundation Incorporated. Wa man musugot si Mayor Mike Rama nga ibalik sa Cebu City Sports Center ang venue ni insister mangit siyang SRP pwes pagibubuan pag-ayo sa probinsya sa Subo og minilyon ka pesos ang mga cash prizes sa mga contingent sa sinulog sa lalawigan kagahapon. Sa street dancing, 1 million pesos ang madawat sa kampiyon ang Tribo Kanamukan sa munisipyo sa Sambuan. Ang second placer makadawat og 750,000 pesos cash ang Karkar City. Ang third placer makadawat og tunga sa milyon ka pesos ang Tribo Talisaynon sa siyudad sa Talisay. Og doon sa special awards, Best Musical Ensemble, 100,000 pesos para sa Karkar City.
Best in Costume, Karkar City gihapon. Ang Best in Mayor's Intro, ang first placer mao ang Talisay City, pinaging Mayor Samsam Gulyas. Ang second placer mao ang lungsod sa Puro, pinagi ni Mayor Gary Rama. Og ang third placer mao ang lungsod sa Sambuan, pinagi ni Mayor ug Dr. Tito Calderon. Ang sinulog sa Lawigan Festival Queen, ang kampiyon mao ang Karkar City. First, ang second placer mao ang Tribo Malipayon sa lungsod sa Konsolasyon. So second placer sa Festival Queen ang Lasyon. Ang second runner up mao ang Mandawi City. Ang best Festival Queen costume, Konsolasyon, may nakadaog, doon ay 50,000 pesos. O ang best choreographer, ang Karkar City, may nakadaog, doon ay 50,000 pesos. Labaw sa cash prizes, daghang salamat sa mga dancing contingent sa sinulog sa Lalawigan gahapon o sa sinulog sa Kabataan sa Dakbayan atong Sabado sa inyong paghalad. Pinagi sa sayaw ni Senyor Santo Niño. Ipahibaw na sa mga oil companies pila ka oras gikan karon kon pila ang aumento sa presyo sa lana way ikugay ni Senyor Santo Niño. Aumentuhan yon ang presyo sa lana ugmang adlaw Martes diri sa mga gasoline station sa Subo ug sa ubang bahin sa Pilipinas. Ania ang bana-bana sa mga opisyal sa Department of Energy ug sa mga eksperto sa industriya sa lana sa aumento sa presyo nga ipatuman ugma Enero 16. Ang presyo sa krudo gidaktang umintuhan og 80 centavos ngadto sa piso kada litro. Ang presyo sa gasolina gitakdang umintuhan og 20 centavos ngadto sa 40 centavos kada litro. Ang presyo sa kerosene gitakdang umintuhan og 70 centavos ngadto sa 90 centavos kada litro. Nisaka ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan og maumbusaka ang presyo sa lana dinis ato sa Subo ug sa bambahin sa Pilipinas tungod sa tensyon sa Middle East. Nagpadayon ang pagpanghasi sa mga terorista o mga pirata diha sa Red Sea o sa Gulf of Aden. Mao'y hinungdan nga nilikay ang mga shipping companies, kasagaran nila muli nilibot na sa Africa, mas dugay moabot ang ilang mga shipments, mas dako ang gasto sa ilang biyahe, mas dako ang bayad sa insurance. Mao na nga ma-disrupt ang global supply chain sa lana, musaka pa gyud ang presyo sa lana o sa ubang mga kargamento nga moagi diha sa Suez Canal, sa Red Sea o sa Gulf of Aden nga karon mulibot na sa Africa. Ang Estados Unidos ug ang Britanya nihimo ng mga preemptive strikes batok sa mga Houthi rebels, gitawag ng mga terorista sa Estados Unidos diha sa Yemen. Giguba ang ilang mga military bases aron wa na sila sukaranan sa paglusad o mga missile attacks o mga drone strikes diha sa Red Sea sa o sa Gulf of Aden. Gibadlong sab ang mga pirata sa Somalia nga ni appeal ining pagpanghasi sa commercial vessels diha sa Red Sea o sa Gulf of Aden. Pero tungod ini, tungod sa disruption, tungod sa kabalaka nga nikatap na, nilapad na, niawas na sa Gaza ang gubatali sa Israel o sa Hamas, naapiktuhan na ang Yemen, posibleng musunod ini ang Lebanon, posibleng musunod ang Syria simbako, ang Iran mismo nisakmit na og oil tanker diha sa kadagatan sa Oman, dool sa Jordan, ni dako ang kahigayunan sa escalation sa gubat. Og mao nay sukaranan sa mga oil traders sa ilang kahadlok nga dunay pagkabalda, pagkahasol sa kalibutanong supply sa lana o mao hinungdan ni saka ang presyo sa lana sa world market og maka mahiagom ta og lain na sab nga aumento sa presyo sa lana ugma sa Martes karong semana. Ngan sa pagsaka sa presyo sa lana ugma, doon ay transport protest nga ipahigayon. Dili transport strike. So, why welgas mga sakinan? Pero ang mga driver magmarcha o magprotesta dito sa Metro Manila.
batok ining pag-insister sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o sa Department of Transportation nga kuhaan na sila sa ilang prangkisa sugod unya sa Pebrero 1 karong tuiga. Ang wapasiugda sa transport protest mao ang manibela. Ang tuyo sa protesta mao ang pagkumbinser ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pag-reinstate sa girevoke ng mga prangkisa sa mga drivers o operators nga wa makakonsolidate, wa makatukod ng kooperatiba, wa makatukod ng korporasyon sa gitakda nga deadline atong December 31. So hangtod karon, ang LTFRB o ang DOTR bisag ni appeal ng auhag sa pag-uswag sa pagpatuman sa PUV modernization si House Speaker Martin Romualdez. Naklaro kayong nag-reflect sa sentimiento ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kaya di man mahimong muka og humble pie ang Presidente iyang pakwio ng iyang pag-insister sa deadline sa December 31. Pero ang DOTR o LTFRB nagmagahi nga wa na yung prangkisa kadtong mga sakinan nga wa makakonsolidate, wa makatukod og kooperatiba, wa makasugod og tukod og korporasyon as of December 31 last year. Gibarabana nga 15,000 ka mga drivers o operators ang mo-appeal sa marcha o sa protesta na tapuson pinagi o rally diya sa Metro Manila. Matod sa Manibela, di sila mubiya sa ilang mga ruta. So magpanayin sila paghakot o mga pasahero. Hindi kuman naghakot sa pasahero sa Yubundag, mubiya sila sa ilang mga ruta. Di naman maapiktahan, magprotesta sila, magmarcha sila diya sa kadalanan. Makumbinser ba si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa paglibkas sa o pagbakwi sa deadline atong December 31 o iuswag og laing mga buwan hangtod nga matuman kining kondisyon ni House Speaker Martin Romualdez nga tarungon maghapsayon ang mga detalye sa pagpatuman sa POV Modernization Program. Ako di magkuganahan aning House Speaker Martin Romualdez pero uyon ko sa iyang mga kondisyon sa una hingpit ipatuman ang POV Modernization. Una, klaruhon ang financing. Diyo ang pagbayad sa mga transport drivers o operators sa dako kayong utang. Tinuod ba nga mo resultang 40 nga to sa 50 pesos ang minimum nga pritihan aron makabawi ang mga drivers o operators sa o makabayad sa binuan nga amortization o datahan sa ilang dako kayong utang. Ang pasidaan mismo sa mga sakop sa House Committee on Transportation nga kinahala mo kita og 70,000 pesos kada adlaw ang mga driver, ang usa ka driver aron makasapar siya bayad sa amortization o sa datahan sa iyang sakyanan kada buwan. Otherwise, matud sa Land Bank of the Philippines o sa Development Bank of the Philippines, magsugod na sila pabawi ilang ibarguhon ang mga modern jeepneys kay doon na ikapin usa ka bilyon ka pesos sa utang na wa mabayri as of December 31 last year. Pagtapos sa niyagi tuig, doon na kapin 1 billion ka pesos ng utang sa Development Bank of the Philippines o sa Land Bank of the Philippines na wababayari sa mga transport groups precisely because of the non-affordability of the loan packages. 6% ang patong na interest sa utang sa mga transport groups. 2.8 million pesos ang kinamahalan ng modern jeepney. Natun sa Land Bank of the Philippines o sa Development Bank of the Philippines, dili na sustainable. Dili makabayad ang mga drivers o operators sa ilang utang. Gawas kun umintuhan ang minimum nga pritihan. O kun umintuhan ang minimum nga pritihan, kitang tanan mo yung mukoyaig, kitang tanan mo yung maigo. Ang mga pasahero in town, ang minilyon ka mga pasahero mo'y maglukdo sa dakong palasunon pagpatuman sa way klaro ng mga detalye sa POV Modernization Program. Doon na ay labor group nga formal nga niauhag sa Philippine Health Insurance Corporation PhilHealth sa di una pagkolekta sa giumintuhan nga premium o bayranan sa mga sakop sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Gitumbok sa labor group ang kalisod sa panalapi sa mga trabahante karon. Maong niauhag ang Federation of Free Workers, FFW, sa pagsuspenso lang una sa pag-aumento sa premiums sa PhilHealth karong tuiga. Matud sa Federation of Free Workers, nga ang mga trabahante nag
naningkamot pa sa pagkakaroon mahibalik ang ilang purchasing power, ang tinuod nga bili sa ilang sweldo nga nalaslasan pag-ayo tungod sa paspas nga pagsaka sa presyo sa mga palaliton, sa pagburot sa inflation rate sa nangaging nga mga buwan. Ang labor groups matud sa Federation of Free Workers padayon sa karon nga nangampanya sa mga sakop sa House of Representatives o mga sakop sa Senado aron maaprobahan ang isugyot na across the board na legislated 150 pesos na daily wage increase. Matud sa FFW, kun mapasar na, posible makabayad na sa premium sa PhilHealth, sa inusbawan ng premium sa PhilHealth ang mga trabahante. Gawas ini, matud sa Federation of Free Workers, ang mga trabahante nagsagunto sa brun, sa bayranan, sa ilang binuan ng mga bayranan. Nisaka sa binuan nila ng mga bayranan. Apil sa gitumbok sa Federation of Free Workers, mao ang pagsaka sa bayranan sa pag-ibig. Nisaka sa aplitihan sa mga sakyanan. Nisaka sa apresyo sa mga palaliton. Nisaka ang abangan sa mga panimay. Nisaka ang binuan nga bayranan sa tubig. Og matag karon og unya, musaka ang binuan nga bayranan sa kuryente. Matud sa Federation of Free Workers, kung patungan pa gyud og aumento sa premium o bayranan sa mga sakop sa PhilHealth, dugang ng palasunon sa Pilipinhon nga mga trabahante. Giklaro sab sa Federation of Free Workers na gi-review karon sa Kongreso ang Universal Healthcare Law na mao'y nagsugo ining pagpasaka sa bayranan sa PhilHealth. Matud sa FFW, nganong di man nato paabuton ang resulta sa review sa House of Representatives aron nga dili kaayo bug-at ngadto sa mga trabahante ang dugang bayranan sa Philippine Health Insurance Corporation. Gawas pa, ingon ang Federation of Free Workers, wa kinahangla na ang aumento karon dayon. Kay mismo ang PhilHealth ni angkon, doon na sila igong kwarta aron nga ipalapad sa ilang mga benefits packages sa PhilHealth. May palapdan ang mga benepisyo sa PhilHealth karon tuiga, bisan kung dili idayon sa pag-aumento ang premium. Ang PhilHealth niingon, ilang ipatuman ang 5% na aumento sa bayranan karong tuiga, gawas lang kung suspensuhon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mapiktuhan ini katong mga nagsweldo o gikan sa 10,000 pesos ngadto sa 100,000 pesos kada buwan. Matod sa Federation of Free Workers, samtang gi-review sa Kongreso ang Universal Healthcare Law, mahimo ba nga di una i-appeal sa coverage ang overseas Filipino workers? Himuon lang optional. Naara sa mga OFWs, magpamimuro ba sila o dili? Dili pugsun ang mga overseas Filipino workers pagpamimbro sa PhilHealth. No, para sa mga OFWs nga naminaw ron, dako kay beneficyo, magpamimbro mo sa PhilHealth. Yes, I'm sure doon naman insurance diya sa inyong mga kumpanya, pero makovered ba ana ang mga sakop sa inyong pamilya din sa Pilipinas? Ang kami, CB girl? Palayo mo si CB. Ang mga kami, CB? Dito kay purang na-interest sa beneficyo sa PhilHealth si CB. Mauni si CB girl. Good morning, everyone. Gikan ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Consolacion. Nagtangag na si CB sa iyong dentastics karong buntaga. Salamat, CB, na niduol ka, nituo ka, Dr. Iris, paduol din sa atong programa. Si Dr. Iris din ay mamalihog ni CB nga maduol niya. Masubot sa tuusan siya. Maduol na sa atong programa. Muta na lang yung CB, unsay kinakusgan yung potahe sa pamahaw karong buntaga. Nag-iskot na ba tag-itlog kahapon, Sibno? Sa panahom dayong kilong-kilong. Daghang salamat, CB girl, sa imong pagkuyog sa atong programa karong buntaga. Butanga na natin kakaglingkuranan, Sibno. Pero si CB good, maglihok pa sa ni kuya kaya mahagbong lingkuranan. Kung ako butanga lingkuranan dari sa himuon na ginatong ko-angkor sa atong mga programa. Mailan ni si CB kuguson. Pabilin ni CB, arin natin ni siya mukhaon siya ang dentastics dari sa among tungod. Gawas pa, niingon ang Federation of Free Workers, ang ayan sa butangan o representante ang mga trabahante diya sa PhilHealth Board aron maka-appeal sa policy making sa PhilHealth. Ang presidente sa PhilHealth nga si Emmanuel Ledesma niingon,
dili sila ma-inutil kung dili umintuhan ang premium karong tuiga. Mato ni Ledesma, kung suspensuhon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., maibanan og 17 billion pesos ang kita sa PhilHealth karong tuiga, pero di ko na maka-apiki sa ilang panudlanan, maka-roll out gihapon sila og dugang ng mga benepisyo ngadto sa mga sakop sa Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth. Og niya may balita para sa mga senior citizens. Dito ni ang kaso sa Manila, pero mo-apply ni sa mga kaso din ni Subo. Inhout, madasig mo pag-document ini mga kalapasan sa mga senior citizens discounts. Appeal na sa mga persons with disability. Ang Pasig City Prosecutor's Office ni Pasaka na, nanas korte karon ang duha ka kaso, ang mga kaso batok sa duha. No, duha ka kaso batok sa duha ka opisyal sa hotel diya sa Pasig. Ang ilang atraso, matod sa Pasig City Prosecutor's Office, wa sila muhatag sa 20% nga diskwento ngadto sa senior citizen nga nipuyo sa hotel. Ang gikiha sa paglapas sa Expanded Senior Citizens Act of 2010 o sa Consumer Act of the Philippines, mao ang presidente o ang presidente sa korporasyon nga may nanag-iya sa hotel o ang finance director sa hotel. Ang kaso gipasaka sa Metropolitan Trial Court sa Pasig City. Gitakda ang piyansa, sus, uyaw, posasan ni, huwag di makapiyansa. Gitakda ang piyansa, 36,000 pesos kada usa para sa ilang temporaryong kagawasan. Ang ipasaka ini maong kaso, mao ang senior citizen nga si Melinda Rada. Kinahanglan lagi tag senior citizen nga isog. Hasol mong ni pagpasaka o kaso, pero di yun. Ihatag ang beneficyo, hinaot doon naging mga isog, arong paghatag magsampol. Aron ang ubang mga business establishments makabantay nga seryoso din ang balaura. Kinan din ang ihatag yun din ang 20% nga diskwento. Di din na optional. Di din mahimo i-on and off na nato. Every transaction yun din na. Hinaot magamat mo ng mga negosyante. Ayaw na lang ninyo ping-utik. Na naman nas balaod. Magkakuha mo rebate gikan sa Bureau of Internal Revenue. Anong inyo man ang ihakog? Anong inyo man ang ihikaw? Gikan sa mga senior citizens o sa persons with disability. Matod ni Melinda Rada, gipasaka niya ang kaso human ang hotel management na pakyas paghatag niya sa diskwento sa iyang pag-check-in atong November 25, 2022. Duha ka tuig na ni nilabay. Pag-check-out niya pagka November 27, 2022, nangayo siya siyang 12% ng value added tax exemption o 20% discount isip senior citizen. Ang gihatag sa hotel niya maura ang 12% discount sa value added tax. Gibalibaran siya siyang senior citizens discount. Ang rason sa hotel kay nagpromo no sila. Ya kay ni avail man kuno si Rada sa promo, di na siya ka-avail sa 20% nga diskwento sa senior citizens. So ni file siya kaso sa Pasig City Prosecutor's Office. Sa dihang giimbestigar na sa mga prosecutor sa Pasig atul sa preliminary investigation, ang presidente sa korporasyon nga nanag-iya sa hotel ni pasabot na si Rada ni check-in sa hotel pinagi sa online travel agency. Ug tungod ana naka-avail siya sa winter promotion rate. Pasig doon ay winter promotion rate. So kaya naka-avail mo kuno siya sa promo, di na siya ka-avail sa 20% discount. Kay matod sa hotel, doon na sila kontrata ining online travel agency sa winter promotion rate. O kay ni-avail man si Rada, wa na siya'y beneficyo sa senior citizen. Nipuno ang hotel na ang ilang kapakyas paghatag o 20% nga diskwento dili tinuyo, not intentional, nor malicious. Di ko no malicious. Pero matod sa prosecutor sa Pasig, ang depensa sa good faith immaterial sa paglapas sa special laws sama sa Expanded Senior Citizens Act o sa Consumer Act. So, di ni kinalag malisya. The fact na nakalapas ka, bahala pag-unsay imong katuyan, bahala pag-unsay rason, nakalapas gid ka.
Matod sa Pasig City Prosecutor's Office, ang offer sa hotel pagbayad ni Rada siyang overnight stay, gibayaran si Rada o amon siya matagang diskwento, hatagan siya og overnight stay for 2. Niya i-refund pag yun ang iyong 20% discount afterthought na lang. So karon na lang gikiha na ang hotel. Kay matod sa Pasig City Prosecutor's Office, gihimo ang offer human sa pagkahimo sa krimen. So nilingig sa mga special laws, ha? Sa iyang pagbook sa online, ini maong promo sa hotel, matod sa mga prosecutor sa Pasig, si Rada way kalambigitan sa kontrata tali sa hotel o sa online travel agency. The existing contract does not apply to the complainant because she is not privy to the same. O siya kahibaw na doon ay kontrata ang hotel o ang travel agency. The resolution also noted that the hotel was not able to show any permit from the Department of Trade and Industry. So, naana sa balaod, aron ang promo, mamahimong excuse nga di ka mohatag og diskwento, kinandunay permiso sa Department of Trade and Industry, DTI. Why permiso gikan sa DTI kining promo sa hotel? Daghan kaing susama ang sitwasyon. Mas grabe pa ang sitwasyon. Dinhi sa ato, wa lang ginangisog sa pagreklamo. So palihog, Office of the Senior Citizens Affairs, OSCA, sa Cebu City, Mandawi City, Talisay City, o gubang mga local government units dinhi sa Cebu, palihog, kamo maoy dasig sa mga senior citizens. O kamo'y initiate og legal action for and in behalf of the senior citizens. Of course, ang senior citizens kailang naa. Bubarog isip complainant, pero kamo'y mohatag og abogado, kamo'y mo facilitate sa pagpasaka o mga kaso, kaya pati hasula kung ang mga senior citizens mo inyong pagastuhon, mo inyong papangitaon pag abogado, mo inyong pahipuson pa sa mga kikinahanglan ng mga dokumento. Although makatabang kaayo, kung ang senior citizens mutipig anang mga resibo, mutipig anang mga dokumento, pag matuod, nagihikawan sila sa senior citizens discount, di lang sa mga hotels, kundi hasta sa uban pang mga business establishments. Giauhang na karon ang House of Representatives sa paglusad og imbestigasyon mahitungod sa pagbaha sa kwarta sa kampanya pagkolekta ng mga perma pag-usab sa 1987 Constitution. Kung tumanon sa House kini mao ang resolusyon, mura siyang nag-imbestigar sa iyang kaugalingon. Kay klaro man ba kinsay nagpasiugda anang pagbaha sa kwartas na galilain ng mga distrito? Giauhag ang House of Representatives sa pag-imbestigar sa nagpadayon nga Charter Change Signature Campaign sa Pilipinas. Ang niauhag mao si House Deputy Minority Leader og ACT Teachers Party List Representative Franz Castro og ang Makabayan Block. So iyang tanang kaubanan sa Makabayan Block, tuluman ni sila mao niauhag ining imbestigasyon sa Kongreso, sa House of Representatives. Niauhag silang imbestigasyon sa pagpangulikta o perma para sa People's Initiative sa CHACHA o Charter Change. Ang resolusyon ni Castro nagkanayon na dunay mga taho sa signature buying. Gipamalit ang mga perma. So, ang palit ko no 300 pesos, ang gihatag ra 100 pesos. So hasta ang budget para palit o ta sa perma gikapnan sa mga tigpasiugda. Ugi atol gini sa Pasko. Kay atol sa pagpangatag o pinakuhan sa mga kongresista, gipa-apil ni o papirma. Ang uban sa mga gipapirma, gisaaran o gayuda sa nagkalilain ng mga programa sa gobyerno, sa nagkalilain mga ahensya sa national government. Ang uban sa, mato ni Castro, gipapirma samtang gihatagan o gasa atol sa Christmas season. Sumura o bugti sa gasa ang perma sa mga dokumento. Manang doon na karoon mga nakaperma, naingon na misled sila. Gipakaingon nila o para to ayuda to perma, huwag man sila tarunga pagpasabot ng People's Initiative nila ito sa Charter Change. Doon na sa reports, mato ni Castro, na ang mga persons with disabilities gilingla sa pagperma sa
Charter Chase. Wa sila pat sabta kung sa itong ilang gipirmahan. Niingon si Castro, "We cannot blame our countrymen for thinking that the push for Chacha could be financed by public funds." Doon ay sukaranan ang mga pagduda na buhis sa katawhan mo igipabaha aron pagkulikta og perma sa Charter Chains, especially with the push of the Marcos administration to amend the constitution. Labi na kay nitakdo ni sa auhag ni Presidente Marcos o ni House Speaker Martin Romualdez pag-usab sa 1987 constitution. Mato ni Castro, klaro sab kaayo nga dunay sabot tungod sa kahapsay na timeline sa pagpatuman ining signature campaign para sa Charter Chains. Si Kongresista Franz Castro giulog-ulogan sa House of Representatives sa niaging nga mga simana, ni simpatiya sila sa iyang hulga sa kamatayon na dawat gikan ni Presidente Rodrigo Duterte, iyang gikundinar sa mga kongresista ang pagpanghulga sa ilang mga kauban sa way paghingan ni Kongresista Franz Castro og sa kanhi presidente. Pero karon nang iya na sa mga kauban ang liderato na sab sa House of Representatives sa mga igo ini dalawa. Murag hugaw na sa presidente, wagi mo tagad din ang resolusyon ni Kongresista Franz Castro o sa Makabayan Block. So actually, gisakay-sakayan na ginto sa liderato sa House, silang Castro o kaubanan, kay nagamit sila pag-apiki sa kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mas klaro ni ang basangil ni Senador Aimee Marcos ang nagpailang super ate ng Pangulo. Matod ni Marcos, ang mga trabahante ni House Speaker Martin Romualdez, ang iyang staff, di siyang opisina, isip speaker sa House, maoy nag-coordinate ining pagpangulikta o perma. Busa, matod ni Marcos, doon ay sukaranan ang pagduda na si Speaker Romualdez mo'y utok ining maong kampanya. Kausar mo kung makasood anang batasang pambansa kanang Pinoyanan sa House of Representatives. Nakasood ko diha kanturang investigasyon sa expose ni anhing kongresista Antonio Cuenco. Pasaylo ah, medyo dugay-dugay na to. Mga bata, tiyaliwa ka hinumdum na gani. Si anhing kongresista Tony Cuenco, dunay privilege speech na iyang ginganlan ang mga drug lords din isugbo. Mga drug lords din isugbo kay siya may chairman ni ato sa House Committee on Dangerous Drugs. Superting ulbo at dibuknasun ato mong expose ni anhing kongresista Tony Cuenco, ang amahan ining konsyal James Cuenco karon sa Cebu City Council. Tungod adtong maong expose, gilusad ang investigasyon. Mamanay kasagaran, doon ay privilege speech o niyang privilege speech mo ay himoong basis sa pagpahigayon o investigasyon. Ang mga investigar, ang Committee Barasab ni Cuenco, ang Committee on Dangerous Drugs. Niyamigo man si Cuenco gang among news director ni ato sa ABS-CBN na si attorney na karon Bingo Gonzales. So nihangyo si Bingo, si attorney Bingo Gonzales ni anhing kongresista Tony Cuenco nga pakuviron mi dito sa hearing. Ang mga Sacos Medias Manila, wa may interes ato. Kaya ang gipanghisgutan ni Cuenco sila mga Peter Lim o uban pang mga Michelle Willier. Giapil na niya expose nga gipasangilan na niya ang drug lord. O uban pang inila kay mga Subuanon iyang gipasangilan ng mga drug lords. Bisan pag inila kay dili sa ato Subo, iba mo ang attitudes taga Manila. Ang Subo, probinsya raman na, wa may interes anang taga Manila. So wa ginicover ng mga Sacos sa media sa ilang hearing. So, lipay kay si Tony Cuenco nga, sige, padaog crew ang ABS-CBN dito sa Subo, aron mo cover. Actually, ang gipada, duharang mong kabuo. Usa ka cameraman o usa ka reporter. Ang reporter ako, mga gipada dito. Kaya among coverage, matun ni Atty. Bingo Gonzales, isibya sa akong programa sa Banat, Visaya, Sulong, Mindanao. Ito yung plano. So, dito na mi. So, buhay pa dos matoy seno. Si anhing Matoy Seno, ang bantugan ng abogado sa Mandawi, buhi pa siya abogado ni Peter Lim. So, pagkakitang Matoy Seno naman yan, ay taga-Sumbo, ay mga samukan, ay niabot kayo sa Manila, ha? Inyo gumingbuk doon, ha? Inyo gumingbuk apikihos, Peter, ha? Iyaragot ang komedya. Pero Peter Lim, laing kiktinan awan na mo.
So ni kabir mi dito sa kalihukan, actually katong dako magay ng gasto kanang biyahe-biyahe kag Manila ba unya ang mo budget in town sa Banat, Visayas, Sulu, Mindanao, di kay dako. Pero ingos ato ni Bingo Gonzales na justify na nako inyong biyahe kay duha inyong tuyo niya. Humana ninyo og cover sa house. Mang-interview sa ta sa kaso ni Georgia Usmania. So naka-justify siya sa management nga daghan kay istorya mo ko Leo ana sa pabihian na padung sa Manila. Mao sa tung kasuha, mao tong higayuna na si Georgia Usmania ang manghud ni kanhi Mayor Tami Usmania ni kiha sa Yabana. Halandoni matumbana ni Georgia Usmania ang gikiha nga gidagit ang iyang duha ka anak. Yagi-appeal pag yun niya kiha si Tami Usmania o si Margot Usmania. Kaya ni maukunin ang hatag usakinan sa iyang bana aron dagiton ang iyang mga anak. Yang abogado ni Georgia Usmania atong higayon na si Winston Garcia. Yang assistant ni Winston si Pablo Jan Garcia. Basta dito ko kita Winston Garcia ngigiga na mudang argumento ato mga mura court of appeals man to dito to sa court of appeals gihusay among kaso dunay oral arguments nga gipahigayon as kang gigiging Winston Garcia choreograph anang iyang kuha-kuha sa libro niya tigtunan og libro niya si Pablo Jan. Maura gina yung role ni Pablo Jan ato tigdaras libro ni Winston Garcia. Ya kung nadunggan kini si Pablo Jan tapnat sirto ng libro tapulan sa practice wa gini ayo iyang practice may na lang na deputy speaker. So nakaadto mi sa house. Pag human sa hearing, ingon si Tony Cuenco, isuri na lang sa tamo ni Rilio sa House of Representatives. So dito sa House, iaming isuri siyang opisina, suska ng mga opisina sa mga kurisista, gagmay ka ng opisina, marang cubicle bitaw. Sa kanang mga, pero pari, one good, hayahay good, kumpara sa atong cubicle, sa atong mga opisina, pero ang opisina sa speaker, sus, dakua ng opisina sa speaker, si at speaker atong higayon na si Jose de Venecia. Haskan, dakuha. Sa opisina, sa speaker niya, parte naghana mga trabante. Ingo, ano daghan mga nag-stop, sir? Ingos ko, ang speaker ko na. Pila may kabuok. Daghan kayo may concerns. Ano may sa staff sa speaker? Magkapuliki isa na sila katima. Ano, wait, kinutuban ang panginahanglan sa kada kongresista. So, parte ngilingiga ining staff ni House Speaker Martin Romualdez. Ug ingon ni Senador Abby Marcos ang iyang staff ni Romualdez direktang nahilambigit sa signature campaign. Kay matod ni Senador Amy Marcos, yara siya nagbutiag-butiag ini ang mangangan o mga mobile phone numbers sa staff ni Romualdez konektado sa ang mga nag-text pulo staff ni Romualdez. Ang mga nag-auhag sa mga kongresista, mga mayor, mga gobernador pag kolekta og perma, mga staff ni House Speaker Martin Romualdez. Monisulti ni Senador Amy Marcos, ang problema, lahat ng staff, yung mga pangalan na nagtitext sa mga tao, tapos yung mga numbers, ay mga staff ng speaker. So, hindi mo masisisi yung tao na siya yung tinutumbok. Na siya magitumbok na utok sa pagpangulikta o perma. Pero si House Speaker Martin Romualdez, wasa mutago sa iya mga pamahayag ni aginto igpalang iya nang gideklarar ang 2024 nga mao ang tukmang panahon sa charter change. Ug matod ni Romualdez andam siya nga mulusad sa people's referendum pag susi unsaon pag butar sa kongreso. Usbon ang paagi pag butar sa kongreso pag usab sa konstitusyon. So mao na ni karon nga wa nay appeal ang Senado, joint voting na ang ilang gusto nga mahitabo. Si Senador Amy Marcos sa iyabahin ni file o resolusyon sa niaging simana nga niauhag sa pag-review sa mga provision sa Republic Act 6735, ang balaod nga mao'y nagtakda og sistema sa initiative o referendum sa kausaban sa konstitusyon. Matod ni Marcos, apilon sa nila pang-imbestigar ang mga pasangil sa pinalitay sa mga perma. Ang labing menos, 100 pesos. Doon siya nahibawan, 1,000 pesos ang palit sa mga perma sa pipila ka mga lugar. Hinaot na ni ulog-ulog kay kasagaran bras istorya ni Senador Amy Marcos kuto bras istorya. Inig, abot na sa panahon, pamatunan niya ang iyang istorya, di na siya ikita. Hinaot, dilit ni kabahin silang drama-drama.
Ang Department of Social Welfare and Development DSWD mulusad og investigasyon sa mga pasangil nga gigamit ini mga nagpasiugda sa Charter Change Signature Campaign ang mga programa sa DSWD aron pagpangulikta og daghang pirma. Matod sa DSWD, ilang susihon kini pasangil ni Senador Amy Marcos na ang Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS program sa DSWD mo'y gigamit sa mga nagpasiugda sa signature campaign. Matod ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, manghod ni Senator Win Gatchalian, "I will coordinate with the Office of Senator Amy so I can get the details and I can look into the matter immediately." Mga ito siyang detalye, giyon sa paggamit, asang lugara, kinsay mga opisyal sa DSWD nga nagpagamit sa signature campaign para sa charter chains. Matod ni Gatchalian, ang AICS o ang ubang social protection programs sa Department of Social Welfare and Development, gipasubay nila sa mga lagda. Doon na sila'y guidelines. Ugwa sila mo pahamtang og dugang requirements. Nauna ka makadawat sa ayuda, lang mo pirma una ka sa charter chains. Kalapasan na slagda. Matod ni Gatchalian. Inaot. Katinod doon sa nang Gatchalian, ang iyang pasaling. Matod ni Gatchalian, iyang siguroon na ang tanang DSWD field offices appeal na ni Sugbo o sa Central Visayas nituman sa mga lagda sa mga programa. O nga way gipahamtang nga dugang requirements gikan sa mga makadawat sa ayuda sa Department of Social Welfare and Development. Gawa sa DSWD, ang lain nga gipasangil ang programang nagpagamit sa Chacha, morning tupad. Kining ayuda sa para sa mga trabahante nga nangatangtang sa trabaho, pinangis sa Department of Labor and Employment. Wa pamutingog ang Department of Labor and Employment, si Labor Secretary Bienvenido Laguesma, nagpaguryo-guryo pa ining maong kontrobersiya, pero ang DSWD ni tingog og ni himakak na. Kapait, uwagi arang ini mga opisyal sa gobyerno paggamit sa kahimanan sa kagamhanan sa ilang pamulitika. For example, doon ako'y nakitaan kaniadto sa panahon pa ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, tanang hinabang sa DSWD kana mga biktima sunog, biktima sa baha, biktima sa linog, tanang hinabang sa DSWD ang muduma si Senador Bongo. Katong mga dagko kayong hinabang ni Senador Bongo dito sa Carbon, there is Consolacion, sa uban ng pabahin sa Subo, nga doon na intay mga katalagman, mga family packs to sa DSWD ang iyang gidistribute. Pero si Bongo mo yung gidistribute. Ang DSWD nag-agad-agad ni Bongo kano sa magsugod ang distribution. Ang tanang photo op si Bongo, dili ang DSWD mo yung acknowledge na tinubdan sa maupundo. Pero kung yung tanawang hinabang, DSWD family packs. Karon wa na mas gahom si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang family pack sa DSWD di na makuha ni Bongo. Mo ni nawa ni Bongo mo na gipulihan karon mga billboards. Kay di naman niya makuha ang mga family pack sa DSWD. Ang administrasyon Marcos na may magbuot. Si Rex Gatchalian naman may haudron sa DSWD. Hibaw mo kinsa lang siya nigamit og family packs sa DSWD. Na politikos lapu-lapu. Kaatbang ni Mayor Ahong Chan. Dili si Mayor Ahong. Kaatbang ni Mayor Ahong Chan maoy nag-distribute sa family packs diya sa DSWD. Katunda ko kayong sunog sa siyudad sa Lapu-Lapu. Nagkubot gana ko ron kayo doon na nagtukod. Bisa luwa pa mapahigayon ang reblocking. Anang hatag sa family packs sa DSWD, politiko na kaatbang ni Mayor Ahong Chan. Dakong opisyal sa administrasyon. Dili opisyal. Kung hindi ko masulti yun siya ang pwesto, pero dako kayo ni konektado kayo ni sa Malacanang, suod kayo ni sa administrasyon karon. Huwag kikataho nga nasuko ni Mayor Ahong Chan kaya iyang negosyo niya sa upon gipangwartahan ko no ni Mayor Ahong Chan mo iyang pasangil. Huwag tungod ana sa kahukom kini mga politiko at bangan posible na iyang at bangan si Mayor Ahong Chan pagka-mayor diya siyudad sa Lapu-Lapu. So karon tanang ayuda sa DSWD sa upon, di na mo agi ni Mayor Ahong. Ari na agis politiko nga kaatbang ni Mayor Ahong Chan. So ginamitay. O seryoso pa si DSWD Secretary Rex Gatchalian. Iyaw ta ni gididan. Ngano politiko mo yung mo distribute?
sa mga hinabang sa Department of Social Welfare and Development. Ato man ang kwarta. Buhis man ang katawhan. And DSWD, mo'y angay na mo-distribute ana. Mo'y angay nga magbuot. Kanusa ipahigayon ang distribution. Kinsay hatagan ana mo mga hinabang. Hopefully, ang tinuod yun ng mga biktima sa katalagman. O niya na'y kumpisal sa mga tikpasiugda ining signature campaign, ang PERMA, kining grupo nga PERMA, pinagi siyang national convener ni Angkod nga ang ilang timetable sa pagpangulikta sa PERMA within this year. Sa first half of this year, makumplito na ang pagpangulikta nilag 6 to 7 million ka mga PERMA. Muna yung target nga kolektahon, kaya mga muna 12% sa total number of voters. Matod sa mga dagkong opisyal sa People's Initiative for Reform, Modernization and Action, mao ni ang meaning sa acronym nga PERMA, ni banhaw sa ilang kampanya pag-usab sa 1987 Constitution, pinaagi ining People's Initiative. So ni angkon ang PERMA ilan ning kampanya karon nga gipasugdahan. Of course, nahibaw ta ang PERMA why kwarta, ang PERMA why influensya, ang PERMA wa man ay connections mga kongresista o sa mga local government officials, pero nga nung nikalit man lang ni og sulbong. Nga nung tanang kongresista ni Aliluya naman sa People's Initiative. So ang PERMA, klaro kayong gigamit o grupo nga dunay kwarta, dunay influensya, dunay gahom o mo ay makabenefisyo sa kausaban sa 1987 Constitution. Niangkon ang PERMA nga ang ilang tuyo, mao nga ang mga senador o mga kongresista mag-vote jointly sa kausaban sa 1987 Constitution. Kay kung separate ang voting, wag yung paglaom. Di yun makapasar ang kausaban, di yun makabuylo ang tsatsa, kaya mga senador di man ganahan nga usbon ang konstitusyon. Ngano ganin, liliganahan ang mga senador nga usbon ang konstitusyon, kay mawanay man sila. Di ni tungkol sa naso, di ni tungkol sa katawahan, tungkol sa pamulitika. Ang mga kongresista, maoy nagkarakara pag-usab sa 1987 Constitution kay ma-extended ang ilang term, mudako ilang pork barrel, mudako ilang influensya. Ang mga senador ni ganahan, maibanan ilang termino, mawani pagin sila. Kay tiyaw mo na, joint voting, 24 ka senador mo ipon sa 317 ka mga kongresista, lamyon ra sila. Wala sila sa kuminking sa ginaganon sa mga kongresista. Ang PERMA National Lead Convener nga si Noel Oñate ni confirmar nga ang iyang grupo mao'y nagpaluyo ining signature campaign sa nakalilain nga mga grupo sa Pilipinas. Nipuno si Oñate nga ang PERMA nagtinguha makatiwas sa ilang signature campaign by June this year. Ang tanang mga PERMA ilang isumiter sa Commission on Elections by June. Mauna ang timeline sa PERMA, lahi ang timeline sa grupo ni House Speaker Martin Romualdez. Ang ilang target, Pebrero, masumiter na within the month, karong Enero, ang mga PERMA, sumano pilas-pasay, baha ang kwarta. So, paabot sila makakulikta na o PERMA within the month, by February, plebisito na. Humana ang verification sa COMELEC, makumbinsir na ang COMELEC na genuine ang mga PERMA ha. Amot unsa-unsa na pag-verify sa COMELEC ang mga PERMA. Di ba sa na for sale ang pipila ka mga election officers? Kay sila raman siya mo verify ara. Kung saan pag-verify, ipatawag nimo ang tanang botante, di mo na mahimo. So sila rin mag-verify dito sa PERMA. Na magka-ambo ta dito sa taga-COMELEC. Gitarong mag-inala verify ang mga PERMA. Kapila na pag-PERMA-PERMA. Masayon pag-inapagbayad sa mga election officers. Puwira, way labot ha, ang mga tarong na election officers. And I would like to believe nga mayoriya sa mga election officers sa mga tarong. Pero nasa for sale. Nasa mga election officers na kwarta sa kuwang.
So inig sumiter ini this month Pebrero plebisito na. Unya hubas plebisito constituent assembly dayon. Bulingkod na ang house isip constituent assembly, bahala ang senador, mga senador mo apil ba silang dili? Total ang paagi pag-usab sa konstitusyon joint voting naman. Before so na mahuman na ang amendment sa 1987 constitution ug ilang ipresentar nato ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mr. President, you will be president for life. Ikaw na mo ay hao diha. Premier Ministro na kining imong igagaw na si House Speaker Martin Romualdez. Kakoyaw kung ang labing dakong tuyo ining pag-usab sa 1987 Constitution mo ang paglungi sa demokratikanhon ng mga institusyon sa atong nasun. Nindot din pangutahan ni Sam Dapin, o sana ito ka-viewer, wa na balanggyo'y mahimo ang tanan ng mga intelligent Filipino to file a complaint to stop this pirma. Sam Dapin, mahimo mo file o petisyon sa Korte Suprema. And I'm sure doon ay mo file o petisyon. Sumiter na ang mga pirma nga ito sa Commission on Elections. Kay mahug naman na ang konkrito na ginalakang pag-usab sa 1987 Constitution. So actionable na sa Korte Suprema. Karon gud makaingon man ang Korte Suprema, where is the controversy? Wa pa man. Nanadagi sumeter nga pirma nga to sa COMELEC. So di pa maka-adjudicate ang Korte Suprema kay unya naman na sila mo lihok kun do na naging aktwal nga kontrobersiya. And I'm sure dunay mabuot nga mga Pilipino nga mopasaka anang maong petisyon. Ug ang mga kandidato mopasaka og petisyon mao ang mga senador kay sila may maapiki sa pirma. So, gipahibaw ni Senate President Meg Subiri, nagtigom sila sa niaging simana. O upat ka oras ang tigom sa mga senador sa pagtuki sa sugyot nga kausaban sa 1987 Constitution. Ang ilang tigom gipahigayon sa siyudad sa Makati. Bakasyon pa rong mga senador, ha? So, remarkable na nga giputol sa pipila ka mga senador ang ilang bakasyon, 16 ka mga senador ang nakatambong sa tigom. Gawas ni Senate President Meg Subiri, nitambong si Senate President pro tempore Loren Legarda, Senate Majority Leader Joel Villanueva, Senador Nancy Binay, Senador Ronald De La Rosa, Senador Jinggoy Estrada, Senador Sunny Angara, Senador JV Ejercito, Senador Mark Villar, Senador Lito Lapid, Senador Sherwin Gachalian, Senador Cynthia Villar, Senador Pia Caetano, Senador Risa Ontiveros, og Senador Francis Tolentino. Absent si Senador Bongo, kay doon na kunoy family concerns. Absent si Senador Rafi Tulfo, kay natunong sa iya pag-preside sa hearing sa Senate Committee on Energy. Absent sab si Senador Alan Peter Caetano, kay dito sa Singapore. Absent si Senador Amy Marcos, kay dito sa Europa. Absent si Senador Robin Hood Padilla, kay dito sab sa Europa. Kasi may gibuhat ni Robin Hood dito sa Europa. O absent si Senator Grace Poe, kay dito siya sa Estados Unidos. Absent sab si Senate Minority Leader Coco Pimentel, kay nayayay, doon ay sakit. Absent sab si Senator Bong Revilla, kay nasakit sab. Sumaunin, 16 ka mga senador. Of course, sa ilang caucus, nanay lagda na dili na ikabutiag unsay ilang gituki atol sa caucus, but the fact na naabdan og upat ka oras ang caucus, ang mga senador sa kampo ni kanhi presidente Rodrigo Duterte supak ini sila bien pasiugdag chacha, pero ang chacha gud nga gusto sa house mawani man ang senado, joint voting man, so di sad gusto. Bisan pang mga aliado ni silang Duterte, di mga mugiro ba yasan eh. Maapil ba yasan silang kawan eh. So, di saan sila ganahan. So, I think ang suporta diya sa senador, bisan mga aliado pang Marcos ng mga senador, mupatigbabaw ang ilang kahambugiro o kahambugira. Namura ko og paungan o hagong-hagong. Mura ko kuha ang pako. Mura ko tiltilan ani, sa akong influensya. Ang ilang termino, maminusan. Imbis 6 years, ubos sa mga sugyot gitukin sa house, 4 years na lang.
4 years na lang ilang termino. Mga kongresista o senador, parehan ang termino, 4 years. So, para sa mga senador, wa na sila ilami. Di na sila sama ka-influential, di na sila sama ka-importante kung mapasar ang kausaban sa 1987 Constitution. Maunang, by all means, supako ni nila. Kung ang pangutana sa atong viewer, wabay mo pasaka o petisyon pagpugong ini, appeal sa labing interesado mo pasaka o petisyon mao ang mga senador, if only to preserve their political interests and ambitions. Niya pangutana si Junik kanang absent na biya po na sila isweldo. Na ay isweldo. Tibok tuig ni ilang isweldo. Mas taas ilang bakasyon kaysa ilang trabaho. Pero ilang isweldo kada adlaw. Why palta? Bisag tuwa sila gawas sa nasod na sila isweldo. Mag OB na sila. Official business. Ilan na ipasalig, ipasangil nga official business ng ilang pagbiyahe-biyahe. Huwag ito nag-anan ng mga senador o mga kongresista. Maura ni trabaho nga mas daghang bakasyon kaysa aktual na mga gimbuhato nila diha sa ilang katungdanan. Tanawa rin na ilang session days. Ang ilang session days, 3 days in a week. Lunes, Martes, Miyerkules. Maura na ilang session. Huwebes, Biyernes, i-release na sila kay kinahanglan sila mo, duaw ko na sa ilang mga distrito. Aron ko na mo konsulta sa ilang mga constituencies. Pakita po ko na inyong mga kulisistang adlang Huwebes, adlang Biyernes, adlang Sabado, adlang Domingo diha sa inyong mga distrito. Pag yun. Di na sila ikita. Ikita na sila balik. Ikampanya na. Kauno nagbulinaw niya sa atong kamerkaduhan. Pakita na sana sila nga suod sila sa katawahan. Pero karon layo pang eleksyon. Mamakasyon ng mga kanahan. Libre ng ilang bakasyon. Daghan kayo na sila allowances. Hako tibok pamilya. Hastang ikaduhang pamilya. Maapil pa. Haskang grapiha ining pagpahimus sa atong mga kongresista o mga senador. Doon ako'y kongresista din isubo na hibawan. Pasailuan di kong kahatag o mangangan. Ang iyang bakasyon, pwerteng dakua sa iyang delegasyon. Nga naman, kay gawa sa iyang legal family, dadpon man niya iyang ikaduhang pamilya. Unya, business class ang iyang legal family, business class ang ikaduhang pamilya. Haskan ako agasto. Nya ato nang gasto tanan. Nya muta na munya dili magkarabula adua ka pamilya dili sad. Kay ang iyang legal wife didawat man na siya ikaduha. In fact, unang na flattered kuno ang legal wife kay ang ikaduha parehang naong niya. So mag-abot na sila dito. Pareha ilang flight, pareha ilang hotel, pareha ilang atuan. Kasagaran ko nung destinasyon na nila Hong Kong. So, gamot itong Hong Kong, pareha silang hotel. Kita-kita na sila sa lobby. Amot mag-dinner ba ni sila together or separate at dinner? Ang dinner legal family at dito kongresista pagka ikaduhang gabi at ito na sa dinner sa ikaduhang pamilya. Pero ato ng gasto tanan. Daghan kayong mga kwarta ang ato mga kongresista o mga senador. Doon ako'y nadunggan. Kanto bitong insidente nga gipasanginlan si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo nga mukodita unta ni House Speaker Martin Romualdez. Di ba coordinated kay itong si Romualdez na ingon na ay pipila ka mga elemento nga gusto mo laugaw sa liderato sa House. Paghuman niya sulti adto, diha dayon itingog nga laing mga kongresista, mga deputy speakers, mga uban pa nga mga opisyal sa Kongreso, tangtang des Arroyo sa iyong posisyon pagka senior deputy speaker niya. Pagkahuman na gidimot pag sa Arroyo gikas pagka or pagka deputy speaker, what in naging siya deputy speaker si Arroyo. Ordinaryo na lang siya nga kongresista. So sa nga kung nadunggan na ito, 25 million pesos ang gihatag at itong mga kongresista nga nitingog dayon. 25 milyones pesos ang gihatag. Kada kongresista ang nitingog dayon. Pero well, coordinated ito. Na'y kongresista sa Visayas, na'y kongresista sa Luzon, na'y kongresista sa Mindanao. Pag-create ang impression na
overwhelming ang support ni House Speaker Martin Romualdez. Ug sa kamaro ni Arroyo, wagi siya kaumpo. So, inana kadaghan ang kwarta lagi pabaha diya sa House of Representatives. Basta ka ng importante nga mga botasyon, kaniadto ma problema man ang House o quorum, sige na sila glalis nga way quorum. Pero karon sa termino ni Romualdez, wagi problema sa quorum. Kay kun duna kuno importante nga botasyon sama atong Maharlika Investment Fund, pagbotasyon sa Maharlika Investment Fund, 1 million pesos kada kongresista. Kinsay di mo to nga ana kung 1 million pesos ang ihatag kada kongresista, diin man gikan ng kwartaha. Si Senador Aimee Marcos Razad mo inisulti, ang House of Representatives mo itinuod nagkontrolar sa puntil aning gobernuha, dili ang iyang manghod na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. O doon, di tamuto, ana. Naway, control ang presidente, pero possibly, dako-dako yung puntil ng House of Representatives, wa lang kita kahibaw. Giunsa na nila pagmatik-matik ka ng atong budget. Balik tas charter chains, si Senate Majority Leader Joel Villanueva niauhag sa mga kongresista paghunong sa pagpangilad o pagpanghudlat aron lang mausab ang 1987 Constitution. Mao ni labing kusganong reaksyon sa usa ka sakop sa Senado batok ining charter chain signature campaign nga gipasugdahan allegedly sa mga kongresista ubos sa sugo ni House Speaker Martin Romualdez. Mato ni Villanueva, klarong gipalabi ang personal nga interes sa mga kongresista. So iyag yung gipasagilan, mga kongresista giutok ining pagpamalit karon o mga pirma. Mato ni Villanueva, ang tinuon nga utok ining chacha mao ang mga hangul na magpabilin sa gahom. Niingon si Villanueva, stop denying our countrymen aid just because they did not sign the petition of the so-called People's Initiative. Ayaw sila hikawi sa ayuda, tungod lang kay wa sila mo perma. Let's not deceive the people that we need charter chains to solve society's problems. Di na to ilaron ang mga tao na ang pag-usabran sa 1987 Constitution mo gikinahanglan pagsulbad sa mga problema sa nasud karon. This is not the answer to stomach aches. Dili na magkatambal o sakit sa tiyan. Unemployment. Dili na magkasulbad sa kaway trabaho. The coming El Nino and the constant increase in the price of basic commodities. Di na makasagang sa El Nino, dili na makapaubos sa presyo sa mga palaliton. Sukuhi sa pangilad ini mga tigpasiugda sa charter chains. Just be honest. Ingos bilang ni Masultihin na sinuod ang mga tao. We know that the real reason why they insist on dissolving the Senate is to control power under a unilateral or single Congress. Ang tinuod nga rason nga nung gusto nila papason ang Senado aron hingpit na nilang makontrolar ang pagpanday o mga balaod pinagi sa unicameral Congress. Dili unilateral, unicameral Congress. Above all, they want to extend their terms. Laing rason, gusto nilang lugwayan ang ilang termino. So klaro kayo nga specially heartily dedicated ni mga kongresista kining pagpanaway ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Tanawa ragod ang transformations mga politiko. Sa Maharlika, as kang chuwapa sa mga senador sa Marcos administration. Okay? Priority bill man sa Marcos administration. Kung ilang ulug-ulugan, ilang mapasar dayon ang priority bill, sa mga ilag yung napasar, doon na sila mapaabot nga mihoras gikan sa Malacanang. Kay Malacanang bayag yun mo. Ako kayo tingog asa ipahimutang ang naglalain ng mga proyekto. Pilay makadawat og tungpats, pilay makadawat og komisyon. Chuawap kay mga senador. Pero karon ng ilan na personal interest maoy nahulga, ang ilan na pamulitika maoy nahudlat, ang ilan na politika nung ambisyon maoy mamiligro, na. Bahala na igagaw na presidente na promote ana ang amo namang political existence maoy nahulga, gubat patani ni.
makig-away ni mga senador. Di na nimo hangad sa Malacanang, unsay sentimento sa Malacanang. Kay ilan ang personal o politika ng mga interes mao'y nakataya. Hilabihan ka-adjustable. Unsay tawag anang hiraminta bitaw sa mga mekaniko, kana bang mausab-usab nimo ang kang-a para tuwerka. Kung dako nga tuwerka, dako kang-a, gamay tuwerka, mahimong adjustable by tawagana, unsay tawag klarong tawagana sa mga mekaniko, mao na ang prinsipyo sa ato mga kongresista. Inat-inat. Magpapugi sila para sa nasod o sa katawhan, kung pabor nila, machuwawap sa sila, mutila sila mga lapa-lapa. Aron makakuha silang mga proyekto, makakuha silang dagang kwarta. Doon ay laing grupo nga nitingog batok sa charter chains o angay lang nga ang katawhan magpakabana. Pagbatok, ining klaro kay maniubra pag-usab, pagwatas-watas sa atong 1987 Constitution. Matod ining maong grupo nga gidoso, gipamugos, gikarakara, gidali-dali, giapura ang charter chain sa pipila ka mga sektor pagtabon sa tinuod nga tuyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. pagpabilin sa gahom beyond 2028. So ang tinuod yung tuyo ani, pakapin na lang itong uban ang labing dako nga beneficiary ini maong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ug ang iyang pamilya. Magpabilin sila sa gahom bisan humana ang iyang termino sa 2028. Kini mo pasangil gilawatan sa kanhi DSWD Secretary na si Judy Tagiwalo. Si Tagiwalo mao'y convener sa People's Summit. Matud niya, ang mga nagpasiugda sa Charter Chain Signature Campaign ni Basol sa 1986 EDSA People Power Revolution o sa 1987 Constitution isip sad-an sa nahitabo sa nasod karon, gustong muabsuelto sa ilang kaugalingon gikan sa mga inhostisya nga gipasugdahan sa diktadura sa amahan ining atong presidente karon si Ferdinand Marcos Sr. Matod ni Tagiwalo, "Chacha for economic development is just a cover for the Marcos family's plot to stay in power beyond 2028. Takuban rani, pantalya rani sa tinuod nilang tuyo ang kahangul nila sa gahom. Di na sila gustong mubuhi. Katubay ang diktadura Marcos na tukod tutungod sa kahungul sa gahom. Kay mapupos na ang termino ni Marcos 1973. Di naman siya kadagan. Ubos sa 1935 Constitution, di na siya kadagan. Kay doon na may limitasyon nga duhara ka termino. Ya gilamian pa man siya. Gigadahan siya sige pagpangawat. Nahigaman siya sige pa siya pangabuso sa gahom. Kasi haud sa tanan. Kurog sa kahadlok ang tanan niyang kaatbang. Napapriso niya silang Ninoy Aquino, Jose Diokno, Lorenzo Tanyada, Jerry Rojas, hasta Jenny Lopez, Serge Osmeña, giapil pa niya papriso. Hasta si Naprama, kining uyuan ni Mayor Mike Rama. Karong pertinang chuwawap ni the junior. Pero ang senior na Marcos, ni papriso ni Naprama. Huwag iuaw ni Mike Rama. Di ganin mo, kaya mo umupasinungog sa iyong katigwangan na nagigbatok sa diktadurang Marcos. Karong pertinang tila sa Marcos administration. So, kuyaw na ang kahangul sa gahom ni Marcos Senior na nakod ni Marcos Jr. Mano'y pagduda ni kanhi DSWD Secretary Judy Tagiwalo. Matod ni Tagiwalo, "We reject this insidious attempt of the Marcoses to consolidate their hold on power on the pretext of pursuing reform and development." Among isalikway, kining klaro kaing tuyo sa pamilyang Marcos pagpabadayon, pagpabuhong sa gahom, pagpabilin sa gahom, bisag lapas na sa ilang termino sa 2028. Kung saan is labing kusganon na pasidaan mahitungod ining pagpangulikta og perma. So palihog, kung sa itong mahimo isip ordinaryo mga molupyo, muabot man gyud ni mga dokumento di sa atong mga barangay, tabang mo og dokumento. Doon na gani pinalitay, doon na gani ipabahang nga kwarta, bidyuhin ninyo, litratuhin ninyo sa tago.
ihatag ninyo sa Commission on Elections, hatag mi og kopya, ihatag sa ubang mga sakop sa media, siyarog di ni sila dili ba dokumento kining ilang mga binuang usa na sa kinakusgan natong paagi sa pagsagang. Mantay kwartang ikatubang anang ilang gipabaha na kantidad. Pero ang atong pagbutyag sa ilang mga maniubra, mao'y labing epektibong paagi pagbadlong sa ilang binuang. Kining sunod na itong segment, mahimong tayo tulan o palagot sa China. Gipahibaw sa House of Representatives nga dunay 2.3 bilyones pesos nga gigahin pagtukod og bagong facilities sa West Philippine Sea. People's Republic of China, 2.3 bilyones pesos ang ibubo karong tuiga na apil na sa 2024 budget. Ang pagtukod og dugang civilian infrastructure diha sa West Philippine Sea. Usas mga proyekto, gigahinan og 800 million pesos ang pagtukod og bagong pantalan sa West Philippine Sea. Ang Departamento sa Transportasyon, maoy mo patuman ini maong proyekto, ang bagong pantalan anha tukuron sa Lawak Island. Ang Lawak Island mo ikaduhang labing dako nga isla diya sa West Philippine Sea na giangkon sa gobyerno sa Pilipinas. Ang Lawak Island kabahin sa Kalayaan Island Group na naglakip, of course, sa Ayungin Shoal, naglakip sa Kalayaan Island, Pag-asa Island. Ang tukuro diya sa Lawak Island o sa ka-shelter port facility. Aron madangpan sa mga bangka, mga barko, apil na sa mga mangingisda, atul sa katalagman, atul sa mga pagpanghasi na ilang magiuman, si Bakuman, dautan sila, doon na sila eh. Doon sila di sa Lawak Island, doon na sila kadungguan, doon na sila ma pangayuan o tabang. 800 milyon pesos ang gigahin para ining pantalan na tukuron sa Lawak. Kining maong pantalan, puno ni sa mas dako nga proyekto. 1.5 billion pesos ang gigahin sa expansion sa airport sa Pag-asa Island. Doon na airport karon ang Pag-asa Island pero ilan ang palapdan aron matugpahan o mas dagko ng mga aeroplano. Ang Lawak Island, doon ay gilap doon na 7.9 hectares. 7.9 hectares. Iraon na mo, wow ka hectare. Ang gilap doon ining Lawak Island. Na siya mahimutang 157 kilometers silangan nga bahin sa Pag-asa. Kanang Pag-asa Island nga gipuy-an og mga sibilyan. Ang Pag-asa Island dunay land area nga 37 hectares. Mao ni kinadak-an nga isla diha sa Spratlys og giangkon sa Pilipinas, gipapuy-an in fact sa ato mga sibilyan og kasundaluhan. Ang lungsod sa usas mga lungsod sa probinsya sa Palawan, ang iyang classification 6 class municipality tungod siyang kagamay. Siya mo'y labing gamay o populasyon sa tanang lungsod sa tibok Pilipinas. Ang iyang populasyon moabot lang 193. Gamay ano lang, iabot man 500 sa una. Paitili sitwasyon, 193 na ilibilin ng mga mulupyo diya sa Pag-asa. Silang tananaa magpuyo sa Pag-asa sigon sa 2020 census. Ang Kalayaan Municipal Government naa sa bangbase sa Pag-asa Island. So kanang Pag-asa Island is both a town and a barangay. Angan sa lungsod, Kalayaan, angan sa barangay, Pag-asa. Angan sa isla, Pag-asa. So doon ay 1.5 billion pesos na expansion project sa airport sa Pag-asa Island o doon ay 800 million pesos na budget pagtukod o shelter port facility sa Lawak Island. Kadtong permanente sa mga istruktura sa Ayungin Shoal, kuhaon ang budget adto sa Philippine Coast Guard o sa Armadong Kusog sa Pilipinas. Kay posible ang tukuron diha dormitoryo para sa kasundaluhan. Dili ka na tayaon na BRP Sierra Madre, may ilang puyan, magpuyo na gin sila o klaro nga barracks. Ang laing sugyot ni Retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, tukuran nato na diha og research center. Atong tukuran diha og lighthouse. Atong tukuran og civilian facility.
aron dili na makababag ang China kay dili man militar ang atong resupply mission, civilian resupply mission na ang atong himuon diha sa Ayungin Shoal. Kun madayon na ang budget ang nakuhaon sa Department of Science and Technology o sa ubang mga ahensya sa gobyerno, daghan kayong unprogrammed funds ang atong gobyerno nga kakuhaan kun maaprobahan kanang permanente sa mga istruktura sa Ayungin Shoal nga karon mao'y sentro sa pagpanghilabot sa China. Kay mo nay usas kinadul-an sa Recto Bank nga gidudahan ni Carpio mao gi tinuod nga tuyo sa China. Kanang Recto Bank mao nay gihulagway nga usa sa labing adunahan og oil o gas deposits. Kinse maka-exploit, kinse makasuyop anang oil o gas deposits sa Recto Bank, mulambo pag-ayo ang ekonomiya. So dili ginaangayang i-surrender sa gobyerno sa Pilipinas. So hinaot, kinita na mga plano, di lang ni kutob sa istorya, mapatuman gid ni, unya ang kwarta madapat gyud mga proyekto, way musimang palihog sa pribado nga mga bulsa kay nakataya ini ang atong nasudnong seguridad. Mahimo ba i-exempt ni sa naandan nga mga tongpats? Usa na to ka viewer, dona ni suwito siya sa mga kahimanas mekaniko, adjustable spanner dahil ko na nga na. Adjustable na ko ito, wami ka doon kaabot ang spanner. Pero hangtod ko rin, ako anas bay. Kaya mga turka-turka diris bay, mga risgar man sa taog ayo-ayo. Kaya kinsa may lai makalihog-lihog diris bay si CB, di pa manamo masugo. Ako itay magtuntuon o sa paglisuliso ni mga twerka diri sa among mga tubos tubig o guba na mga himan diri sa among mga panimay. Pero useful skill na ha, kanabi itong mga pag-ayo diha sa kung doon na kay Migo nga electrician, patudlo na lang. Kaya sa mga electricians, di man good mo marabira-bira dahil tungkol sa ilang kabisi, patudlo na lang. Sa on pag makailis man tao mga bumbili, ang pait bitaw ka ng mga langkat ng wire, ka ng mga wire nga mapanit na, unsa may mga first aid ana aron nga samtang wak po maubot ang electrician, dili mamiligro ito, masunog simbako ang imong Pinoyanan. Nagtuo ang imong gripo, unsa may paagi ana aron nga masampungan na samtang nagpaabot pa ka o professional nga plumber na mawin mo atiman ana. So, kasagaran atong buhaton, atong gakutan o guma, aron nga masangga siya. Ang uban atong kuna siya ay mura bitaw kun sa kurente pa na iplangka kanang switch sa gawas sa gripo na siya ay switch into sa ubos, mahimong imo ng paungon aron nga dili mausik ang tubig. Kay importante kay ron sa pag grabe na sa epekto sa El Nino, kamauta diha nga mo daginot og tubig sa atong mga Pinoyanan. Kanang atong mga electric fans na o ni mo dili na mo andar kaya na overwork na. Ang akong solusyon diri sa ako na nagkaplagan, number one, di mo andar. Yung number two, andar man. Dito na kung number two, yep, makabuhilan na siya, ibalik na kung number one. Okay na siya. Kausa, ang number one, di mo andar. Number two, di mo andar. Pag number three, ni andar man. So, ako yung number three. Pagkabuhilan niya, balik na siya na kung number one. So, may mo na ginag, ayumayumon. Aga to, matili ang kapilian ang palit na yung tagbagong electric fan nga mapuslan pa man di ay. So mo nay pipila sa imong tunan, mahimo ra ginan mo tan-aon sa YouTube unsa una nga maayom-ayom. Pero ay lamo ay na lamo pang risbar og bungkag kay inig bungkag na gud nimo, matandog na diha ang mga electrical connections, kuyaw na panawag na lang gyud mo og electrician. Gahapon kaming Iris ganahan man kay imong manginom og kining hot tea, labi na kay tugnaw kay gahapon. Init kong tubig, kining amo bitaw si tawag anang initanan ng tubig, di naman mo andar. So ani palit ko din si Marisa man, giingnan ko nun siya di baligya na di ganin nyo gamit yun, i-off gina ang kuan, i-detach ba siya gikan sa iyang sa outlet ang plug. So gibutangan ako o kato bitaw switch na plug na naay switch na on-off. So para di nalang yung mag-ibot-ibot sa plug, kato na lang among i-on off. So sa among i-on off na nagguba naman sa pila naman sa itong katuig. So, ibot-ibot na sa mi. Karo, di naman mo andar ka itong so, bitawag na tig-init itong tubig. So, yun ko nga, oh, bago pa maning napalit, yun ko, asa mang warranty animar?
para atulon ni pailisan. Mismo siya dili, liso-liso na na. So yung liso-liso ni Andar. Di ko may isang kamarda, kamausag ka. So kahapon kami rin mga Iris, mo sa o may natulon Ars. No, sa Iris, pag init na tubig niya sa stove, gusto dyan ka mo inom o ginit. So kainom na musulti ni Mar, nga liso-liso lang, akong giliso. Andar man, pagkataon-taon, yung liso rin gini ni Ars. So naman ko na siya kontak, di ba, ka nasa EM base. So tingali na tandog lang. Unya imo lang liso og jutay pero siguro agi na di na mabasa tubig ra ba na imong giinit ay agi na basa kay kurinti ra ba na so hantud ka yung buntag nakainit ko og tubig pero I think magbasa-basa na ta ini unsaon pag ayom-ayom ning ato mga gadgets aron nga samtang magpaabot ta sa mga professionals dili mamiligro og magkagamit pa ta sa ato mga kahimanan. Kini bitaw atong gamit sa broadcast, pulos man ayum-ayum tanan. Kini akong laptop hapit na gini mo goodbye, kay di na siya maka ang iyang battery di na mo charge. So kun di na ko siya i-plug, di siya mo andar. So murag ang iyang baterya guba na. So karon putanaw na sa ko sa YouTube, ako baning mailisan ang baterya or si mensahe baning nga ilisan na ang laptop. Kay dugay-dugay naman sa ning laptop pa nga gigamit nato sa atong broadcast. Actually, dako kay kapuslanan kini mong laptop. Di ako napilan sa tuig na broadcast. Maura ning laptop pa. O kini pinalit ni ato ni DX Lapid. Ang palit ani ato ni DX Lapid, I think was only 30,000 pesos ang iyang gipalit. Gipalitan mi niya ni John Perez, si Aji Saniel. Kamintanan, gipalitan mi niyang laptop kay maungko na ni para niya, mo ni labing maayo para streaming. O what you reklamo? Para streaming kining maong laptop, mabulilyar siya lang siya o pipila kahigayon, pero ni nakalahutay yun. So, importante na magbasa-basa ta, kunya kadang YouTube, maudyo na daghan kayong mga tutorial sa bisan unsa nga butang, hasta pagtimpla o kalaman si juice, hasta paglimpyo sa chinilas, hasta pagpapsinaw sa sapatos. Naana di atanan sa YouTube kung magkugi lang yun ka o search, makat-on ka sa labing batakan ni mga gimbohaton diya sa imong mga Pinoyanan. Si kanhi Vice Presidente Lenny Robredo nitambong og kalihukan kagahapong adlawa. Ug ang kalihukan hilabihan ka pink ug hilabihan ka emotional, labihan ka dasig, labihan ka malipayon. Makapahinom naman mo, mura naman yung kampanya. Mura man og ang kampanya sa 2022, murang mao. Ang kalihukan gahapon nga si Lenny Robredo, kuya, kuwang nalang bitaw nga hapon ko, kuwang nalang nga gakson sa tanang nanambong. Nga mura ba og si Lenny Robredo, mga panya, si Lenny Robredo, mag-isgot sa iyang politikanhon ng mga plano, si Lenny Robredo, mag-organisar, pero ang mga tao, ikakita nilang Lenny Robredo, makakita silang simbolo nga, ikaw mo yung mapaglaom sa kausapan. Ikaw yung mapaglaom, how as me, gigan ini among kahimtang. But hopefully, nakat-on na ta sa ato mga kasaypanan sa 2022, kaapiki sa panahon, kakuwang sa panahon, hinaut na tapakan na nato ng higayuna. Kung gusto tag, mas dakong kahigayunan pagdaog sa umaabot ng mga eleksyon. Pero 2025 na, sunod tuig, 2028 is only 4 years from now. Hinaot nga doon na yung mas maayong plano si kay di man mahimong i-slogan tanan, di man mahimong warawara na takutom, kinahanglan ang hard work magsugod na karon. In fact, kailangan nagsugod na gahapon, nagsugod na last year. Pero ang tuyo at itong kalihukan kagahapon kung nadani akong pagtagan mao ang pagpalapad sa kampanya batok disinformation. Primero good kana kung mga kampanya batok disinformation, ma-discourage din ka tungod sa kalapad na sa problema. Saan pa mananimo sa pagbawi? Parti naghanan nga nahiluan na panguna-una, minilyon na ang nailad, minilyon na ang na lingla. Saan pa mananimo paglimpyo ang ilang panguna-una? Saan mananimo na sila paghatag sa tukma nga kasayuran na serduan naman na ang ilang mga utok? Di naman mo tanaw sa unsay tinuod nga mga panghitabo, kaya nahiluan naman ang ilang pangisip. Pero, doon ay kisgutan si kanil Vice Presidente Lenny Robredo nga nakadani sa akong pagtagan na posible si Lenny mao'y makapanguna to or makahatag na itong ideya. Di man kinanglan na siya may mungu. Pero siya ba'y mo spark
siya may makadasig nato, tihali makakam aptag mas maayong mga ideya sa pagbatok ang disinformation. Mao ni ang ideya ni kanhi Vice Presidente Lenny Robredo. Matod niya, ang ngayang ilusad a broader, more inclusive framework to engage everyone in the battle against disinformation. Mas lapad, mas inclusive. So mas lakip o mas daghang mga tao na maglabigit sa tanan sa gubat, batok, sa sayop nga kasayuran. Broader. Sa ito pa, kining atong ilang takabuok karon, dili ta matagbaw nga kitara. Mudani tag ubang mga tao. Mangumbinsir tag ubang mga tao. Aron mas mulapad ang atong kalihukan. More inclusive. Kini mas lisod ni. Mahimo ra man ta mangumbinsir diha sa mga ubang mga tao nga wa pa mukuyog nato. Pero kining more inclusive nang pasabot bisan kadto mga tao nga nisukuhay nato atong apilon. Ugma ni mas nindot man gud ipangaway, masayon man gud ipanginsulto kaysa mo explicar, kaysa magpasabot. Kay kun mo pasabot ka, nagkilang kag patience, nagkilang kag pailog, nagkilang kag agwanta, nagkilang kag pagway kinutuban nga pagsabot. Labi nagdugay ba kayo makumbinsir, klaro kayo nga nakamata na, di lang mo ablis ilang mata ang imong gipag-istoryahan, pero mo na gihinahanan patience. Because the last time we check, patience is still a virtue. To engage everyone. So kanang ato sinultihan nga, nga nugod tao istorya, bugo man na, ay na nang i-appeal. Engage everyone. Apila tanan. Sa kampanya sa gubat batok disinformation. Unsao man sa pagpatuman? How do we make our movement broader? How do we make our movement more inclusive? And how do we engage everyone? Akon tan-aw no, sangko ra gyapon nga mas radikal ang magmahal. Tuwa ra gyapon ni padungan to. Na apilon tanan. Sabto nimo ang tanan. Hasta ang imo mga kaatbang laing kig sinultihan nimo, sabta sila. Ug pangitaig paagi nga imo silang maistorya. Istorya lang una. Maistorya nimo isip silingan, maistorya nimo isip higala, ma-restore ang inyong relasyon. Kaya hantod karon daghan pa man kayo magtinganay. Pero sa mga nato maghimo, dili man ta mga anghel. Anghel bagani si Lenny Robredo. I'm sure doon na sa niya iyang kaugalingon mga kayugot, doon na sa niya iyang kaugalingon ng mga misgivings, pero para ni Lenny Robredo, this is the only way. Otherwise, kung kita-kita lang gihapon, 16 million votes lang gihapon, 31 million votes lang gihapon sa Pikas, sa may mahimo, sa may kausaban. So, kinahalag yun ang 16 million votes ni Lenny mangumbit zero mas daghan pa aron mas mulapad ang iyang suporta sa mabot nga eleksyon. O ang 16 million dili mulapad kung sigihan niyang insulto ang 31 million. Sige niyang tawag nga bugo ang 31 million. Sigihan niyang tulisok ang 31 million. Inyo ning sa kamoy responsable ini. Mirisin ninyo. Why mahimo? What the mahimo? Sige tag-away. Pero unsa wala na ito paghimo nga di man ta mga anghel. Di man ta ka batok sa itong kayugot. Di man ta kapugong sa itong kasuko. Nindot man yung kayong ipamalikas kay tinuod man saan ba? Sila masisadaan sa naitabo ay nasura. Pero maulagi masigitag tinulusok kayo sa mga mahitabo sa pinimaong nasun. How do we moderate our anger? How do we lessen our hatred? Ini mga kawatan, ini mga mapahimuslanon, ini mga nangwarta sa diagi nga mga eleksyon. I think mauna yawi. So, doon ay mga tao nga kamawana, tabangi bibi. Unsao na. So, muna yung idea ni kanhi Vice Presidente Lenny Robredo. Sayon kayong istoryahon, broader, more inclusive framework to engage everyone in the battle against disinformation. The biggest question is, how? Unsa? Yes! Ang kunta!
na kina mo palapdan na ito atong trabaho, kinalan atong kumbinsiyon ang mga sukwahi o mga panghuna-huna, kailangan atong apilon ang tanan ini maong kampanya. Pero unsaon man, huwag ang labin na kong problema ang atong kaugalingon, ang atong kasuko, ang atong limitasyon, ang atong prejudices, ang atong biases na hinayak na tagpakig-away. Saan mo na ito na pagbawi ron? Kontra naman na ito. So katong kalihukan kagahapon, mao gitawag og lundag silakbo, disinformation town hall og paglusad sa Build Pilipinas. Daghan kay mga chat groups ba ya nga nagsige naghisgot ani Build Pilipinas. Daghan kay ko mga imbitasyon nga madawat, paapilon ko mga Zoom meetings. Pero kasagaran ko sa mga Zoom meetings, usay makalimtan ako kay usay tipanihapon na mong Iris, usay nami importante nga lakaw. Jug ko katambong bisag usa lang ka Zoom meeting mahitungod ini. So palihog kinsay mga nakatambong, i-update ni unsa may mga kalihukan nga mahimo natong maapilan, unsa may konkreto nga mga kalihukan nga ato nang malusad dinis atong kaugalingon nga mga nataran sa dakbayan o sa lalawigan sa Subo. Kay gusto tang mga panya batok disinformation, kay yes, disinformation is one of the biggest threats sa atong nasod o sa atong katawhan na Pilipino. Pero asa man ta magsugod, unsaon man nato sa pag-apil aron mahimo tang useful nga contributor ining maong kampanya. Og niya na ang resulta sa mga duwa sa National Basketball Association na kompleto na ang quarterfinals cast sa PBA Commissioner's Cup. Ang TNT Tropang Giga mo ay nakahapsay sa tanan pinagi sa pagpildi sa Phoenix Super LPG Fuel Masters 116-96 116-96 ang final score sa pagpadayon sa pagtapos na sa elimination round sa PBA Commissioner's Cup kagabi sa Phil Sports Arena sa Pasig City. Si Rahler Hollis Jefferson maoy nangu sa kadaoga sa TNT, diriyot siya maka triple-double, uban ang iyan 35 points, 11 assists og 9 rebounds. Si Calvin Oftana nitampo og 19 points para sa TNT. Ang ilang rookie na si Kim Orin gipastart ni Jolas sa duwa kagabi nakahimog 18 points. Og ang labing exciting part sa duwa kagabi ang pagbalik na ni Roger Pugoy. Tutukabuan na si Roger Pugoy nga wa makaduwa tungod sa iyang na ni sakit sa kasing-kasing si Roger Pugoy. Seryoso na sakit ni Roger Pugoy. Dili na tuhod lang, dili na tuway-tuway lang. Kasing-kasing yun ni Roger Pugoy mo ay doon ay diferensya. Pero naka bisag taya, tayon, gitayan si Roger Pugoy. Tiyam na tulukabuan wa siya kaduwa pero nakakontribute siya 11 points sa pagpadaog sa TNT Tropang Giga. Sa lainduwa kagahapon ng Rain or Shine Elasto Painters nakasud sa quarterfinals. Giga ining gihimo sa Rain or Shine, sunod-sunod nilang kapildihan, gisundan og sunod-sunod nga kadaugan hangtod nakasud gid sila sa quarterfinals. Ilang gipildi ang Converge kagabi kagahapon 112-111, 1-point game sa pagpadayon sa PBA Commissioner's Cup dito sa Phil Sports Arena sa Pasig. Ang nangu sa Elasto Painter sa Rain or Shine mao si Bew Belga na dunay 19 points, 4 ka rebounds ug 2 ka assists. Og pagtapos sa elimination round dunay sila 6 kadaog batok 5 ka pildi. Susuod sila sa quarterfinals. Mao ni ika-6 nilang sunod-sunod nga kadaugan. Human sa 5 sab nila kasunod-sunod nga kapildihan. Makasud sila sa quarterfinals isip number 7. Na team. So mao na ni ang quarterfinals cast. Ang number 1 nga Magnolia Hotshots magsangka sa number 8 nga TNT. Ang TNT kina modaog og kaduha. Og duha ka duwa una musud sa Final 4. Ang San Miguel Beer number 2 mao magsangka sa number 7 nga Rain or Shine. Pero ang San Miguel Beer naghupot sa twice to beat advantage. So kinahanglan mo daog ang Rain or Shine o kaduha. Una siya mo abante. Ang San Miguel, usara kadaog kinahanglan mo abante na.
ang Barangay Hinebra makigsangka sa North Port. Ang Barangay Hinebra mo nagupot sa twice to beat advantage. Sa ito makilang pildihon siyang kaduha, una siya ma-eliminate. Ang North Port kilang mo daog o kaduha, una mo abante. O ang Phoenix makigsangka sa Meralco Bolts. Twice to beat advantage sa ang gikuptan sa Phoenix. Kilang pildihon siya kaduha, una siya ma-eliminate sa sunod nga hugna. Eliminated na ang Inlex Road Warriors, eliminated na sab ang Converge, eliminated na ang Blackwater, og eliminated na sab ang Terra Firma. So congratulations sa mga nahibilin sa quarterfinals. Good luck sa sunod ng mga dua para na sa Final Four sa PBA Commissioner's Cup. Og niana ang resulta sa mga duwa sa National Basketball Association NBA. Ang Boston Celtics nidaog batok sa Houston Rockets 145-113. Si Jaylen Brown may nangu sa kadaugan sa Celtics with 32 points. Si Jason Tatum dunay 27 points. Ang napildi nga Rockets, akong itanaw pila score sa atong Filipino-American nga magduduwa, si Jaylen Green dunay 19 points. Daghan kayo mga tanong, liyong anong imong ginag special mention ng mga Phil-Am sa NBA? Ang am! Karon pa ta maka-Phil-Am og duha? Unya, mga ngilngig bagin ng mga magdudua? Dili ba mga pipitsugin ng mga magdudua? Jaylen Green? O usas mga sinaligan sa Houston Rockets? Jordan Clarkson, mo'y top scorer sa nangaging pila na kaduwa sa Utah Jazz. So, angay lang. Ito special mention ng mga Filipino-Americans. Ang Boston Celtics ni-improve 19-0 sa ilang home court. Mao ni first time sa kamabulukong kasaysayan sa NBA nga ang Boston Celtics way pildi sa unang 19 kaduwa sa season sa ilang home court. Sa lain duwa kay gahapon ang Washington Wizards didaog batok sa Atlanta Hawks 127-99. Si Kyle Kuzma mao nangu sa kadaugan sa Wizards with 29 points. Si Jordan Poole dunay 20 points. Si Trae Young nagmingaw sa Hawks dunay 21 points. Ang Wizards niputol sa ilang unom kasunod-sunod nga kapildihan. Samtang New York Knicks nidaog batok sa Memphis Grizzlies 106-94. Si Julius Randle dunay 24 points ug 11 rebounds. Ang Milwaukee Bucks nidaog batok sa Golden State Warriors 129-118. Konsulo ani daw wa kay malubong ang Warriors. Si Giannis Antetokounmpo dunay 33 points. Si Damian Lillard dunay 27 points. Si Klay Thompson mo inangus na piling ng Warriors with 21 points. Wa paduwa si Stephen Curry gipapahuay. Hago intaw kay Stephen Curry sa nangaging mga duwa sa Golden State Warriors. Samtang Oklahoma City Thunder nidaog batok sa Orlando Magic 112-100. Si Shai Gilgeous-Alexander may nangusa kadaugan sa Thunder with 37 points. Si Paolo Banchero may nangusa na piling ng Magic with 20 points. Ang Thunder nakigtabla na sa Minnesota Timberwolves sa labing maayong record sa NBA Western Conference ug sa tibuok National Basketball Association. Samtang New Orleans Pelicans sidaog batok sa Dallas Mavericks 118-108. Ang rookie nga si Jordan Hawkins may nangu sa kadaugan sa Pelicans with 34 points. Si Kyrie Irving maoy nangu sa napildi nga Mavs with 33 points. Si Luka Doncic injured, wa makaduwa, sakit yan tuway-tuway. Samtang Chicago Bulls nidaog batok sa San Antonio Spurs 122-116. Si Victor Wembanyama wa paduwa. Eh, back-to-back man nila dua, gipapahuay ang teenager sa Fransya. Samtang Utah Jazz, nidaog batok sa Los Angeles Lakers. Sus. 2 games under .500 ang Lakers. Tungod ng kapildihan sa Jazz. 132 ang Jazz, 125 ang Lakers. Ang nangusa kadaugan sa Jazz, mao si Lauri Markkanen. Sa Finland, dunay 29 points. Si Colin Sexton, dunay 27 points. Si Jordan Clarkson, wa papiri, dunay say 21 points para sa madaugon nga Jazz. Si D'Angelo Russell, maoy nangu. Mo rin tikaw-tikaw para sa mingaw kaayong Los Angeles Lakers kay injured si LeBron James. Si D'Lo, dunay 39 points para sa Lakers. Si Anthony Davis, nag-triple-double. Dunay 15 points, 15 rebounds, ug 11 assists. Pero pildi ang Lakers.
ang Jazz na kadaog sa ilang ikawaw nga sunod-sunod nga home game o sa ilang ikalima nga sunod-sunod nga dua. Nilingiga inigratsada ron sa Utah Jazz. So si Jordan Clarkson, ang Filipino-American, dako kayong tampo sa Jazz. O mauni ang schedule sa mga dua sa National Basketball Association. Alas 4:30 ganina buntang nagsugod ang dua sa Indiana Pacers o sa Denver Nuggets. Akong susihon kon nahumanay ang dua kinsa ni daog. Yan na, ni daog ang Denver Nuggets 117 batok sa Indiana Pacers 109. Unya nagsugod na ang dua sa Miami Heat nga nanung sa Charlotte Hornets. No, Charlotte Hornets nanung sa Miami Heat. Labaw ang Heat 36 batok sa Hornets 22. 6 minutes ang nahibilin sa second quarter. Alas 8 karumbutag ang Sacramento Kings manung sa Milwaukee Bucks. Nindot ni duwa. Kay init kayong tandem ni Giannis Antetokounmpo o ni Damian Lillard samtang mura o dunay gamayng disorganization. Katag, uchutay ang Sacramento Kings sa nangagi nila ng mga duwa. Alas 8 sa karong buntag, ang Los Angeles Clippers manung sa Minnesota Timberwolves. Mas nindot ni duwa. Init kayong Clippers, init sa kayo ang Wolves. Ang mga veterano sa Clippers makapiog ba sa batanon ng mga superstars sa Minnesota. Alas 10 karumutag ang Phoenix Suns manung sa Portland Trail Blazers. Daghang salamat sa altibo nga pag-apil o pag-suporta o pagsalig sa ato mga programa. Ano yan ang atong viewers' views? O sana to ka-viewer, niyang yung adila magpaila, niingon, akong anak, doon ay tiket sa sinulog sa kabataan, sinulog sa lalawigan. Di naman to kabataan sa lalawigan na may mga dagko ng mga dancers. So sinulog sa lalawigan mo ingan. Atong kipahigayon kagahapon sa Cebu City Sports Center. Alas 6 na lang sa gabi, wa pagyoy nakasayaw. Ni uli na lang siya. Kaya ang mga contingents gipahuwat kay giuna og pakita ang mga politiko na giimbitar ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Murag di na to sinulog, murag pulong-pulong to sa mga politiko ang nahitabo kay gahapon. Paita. Kung maunang si Senior Santo Niño Baya, nagtanaw, inyong abusuhan ang iyang kapistahan, kamo lang. Si Joy Vice ni ingon di na ta magbalik-balik anang Singapore-like with Melbourne features. Niya kay abi na lang serious gyud siya. Uy, seryosos mayor may grama ha. Si Joy Vice wa dibuto na seryosos mayor may grama. The actual scenes of the worsening traffic of Cebu and the dirty and awful smell especially in Colon Street is shameful. Og wa ras kumingking sa mga cities nga iyang gimension. Si Attorney Carlos Alan Cardenas niingon, layo pa ang Cebu City diha sa Singapore. Iyan ang i-address nga ito ni Nem sa SEDA. Kagahapon, og karon dagkong sakyanan nga gipang clamp ang mga drivers sa passenger vehicles diri sa Legazpi na pataka sa bughunong looy kaayong kuwang og disiplina. Si Nonito, tuan is Australia, mahitungon ni Mayor Mike Rama, he is only dreaming about Melbourne features diha sa Singapore-like na Cebu City. Si Francisco Pilago Jr. niingon, kinibang mga subuanong opisyal sa gobyerno nga taphaw kay diskurso. Iyan, gipasabot ang atong kasayuran kinoy-kuyan kagahapon. Maubapod ni ang nangusa higugma ang Pilipinas nga nabuliliyaso. Di na ikapangutana nganong way tarong padulngan kining ahinsyaha. Si Catalino Lucero Davis Jr. nga tuwa sa Quezon City pero lumanding taga Argao. Okay na kaayo ang 1987 Constitution. Ang mas problema unsaon pagpatuman sa 1987 Constitution. For example, nganong wa man gina i-prioritize ang budget para sa edukasyon nga naa man na sa Constitution. Confidential ug intelligence funds man hinoon ang gi-prioritize. Si Julieta Umpad, taga-Konsolasyon, ingon sa mga activities namo sa Couples for Christ, naanad pod mi mag-offer og itlog para sa Pink Sisters. Iyan ang tubag sa itong panahon dahil yung kilom-kilom kaya gahapon naguluhan og ang itlog. Og tuod jud ko, ana, dili tungod sa tuo-tuo, pero
Siro sa itlog, nakahelp po sa mga madre. O niya, naapil ta sa ilang pag-ampo. Gamit man po na nila ang itlog kay ila man ang himuong pastry, etc. It's our faith to the prayers offered by the nuns that made the miracles. Si Danny Canales, niingon, kada na ako'y event o activities para sa mga bata, feeding, children's party o guban pa, magbutang jud ko og dagang itlog sa palibot sa lugar kung diin ang event ipahigayon. Wa man pod ni uwan maski dag-om ang kahintang sa panahon. Si Maria Teresa Agbo niingon, naagyud ko'y letter gihatag sa akong pag-ampo, paampo sa mga sisters sa Carmelites na granted di lang kausa kadaghan na gyud. Si Sam Dapi niingon, I don't know unsay relevant sa itlog. What I know is that the prayers of the righteous is heard. Si Liv the Philippines niingon, nakapasar ko sa board exam sa engineering kay nag-offer ko usa ka tray nga itlog sa Pink Sisters a week before sa among exam. Si Anito Caniedo niingon, kada buntag sayo duha ka hard-boiled eggs moy akong pamahaw human akong inom og init nga tubig. Si Mildred Campaner niingon, akong paboritong luto sa itlog, scrambled egg. Si Nida Remedios niingon, mausanay akong paborito, hard-boiled egg. Si Dean Discaliar niingon, sunny side up og scrambled eggs ang iya. Si JD Pineda niingon, I like scrambled eggs with tomatoes and spring onions. Si Leonardo Casas niingon, every time mag-celebrate my birthday, maglungag mig itlog equivalent sa edad. Moto nga last birthday nako, naglungag mig 55 ka itlog. Daghan ang kauna ang hard-boiled egg. Si Cebu Uptowner niingon, akong amahan, magbuhi siya og himungaan nga manok Bisaya para ihawon sa birthday namong managsuon. Mangitlog man gyud ang himungaan, akong gikuha ang itlog, ako ang tamprituhon. Gibadlong ko sa akong papa. Ingon siya, dili pwede ang prito sa itlog sa manok Bisaya. Hard-boiled egg ragina ang pagluto. Sa Japan, mukaon ang mga hapon og hilaw nga itlog. Pero dili mabalaka sa salmonella kay klaro og istrikto ang expiry date nila sa pagbaligya og itlog. Ang paborito nila mga combination, hilaw nga itlog og natto. Nagkakauna ko ang natto sa Japan, acquired taste na siya. Imurag lang to og jutay pero perting lamia. Tungod siguro sa kaistrikto og kasimple sa lifestyle sa mga mungha, mao nga itlog ang kanuno nila. Ang mungha, ila nang ibilin ilang wants and desires o ihad na nila ilang kinabuhi sa pag-ampo o pag-alagad sa simbahan. Simple rana sila og sinina, simple rasab ng ilang pagkaon o uban pa. Akong pamilya kasuway og hatag og itlog og sliced bread sa Carmelites. Si Felix Jordan, ingon, nakatambong ko, naka-avail ko atong grand halad sa kapamilyang giuwan diha sa Plaza Independencia. Ako naapilan ang computer literacy. Si Ferdi Kadungog ni Kurihir na to, when you say monghe, apasabot ana cloistered men. Kung mungha, mo na ang cloistered women. So, say, ma-interchange na to. Pasay, Ferdi Kadungog. So, ang monghe, mga laki, ang mga badre, mga mungha. Si Domingo Cabando, taga Dumlog Talisay, niingon, hinaot nga daghan pa ang sama ni Ramiro. Natunisgutan sa itong panahom sa kilong-kilong sa niyaging adlaw, na tarong nga manrabaho sa mga local government units. Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayurang pinadailang. Dali ra kay mahibawan. Dunay sa kasayurang gitaguan, ginumluman, angayang kuykuyon sa katawhan. Mauna ni ang kasayurang kinuykuyan. Kining paggamit nila sa EDSA Puera isip slogan sa advertisements para sa chacha. Murag ilang gipukaw ang atong memorya sa kapintas atong diktadura na mo'y atong gipukan sa People Power Revolution pipila na kadikada. Sa atong padako ning kasaypanan ang ilang pagpukaw sa panumduman sa katawhan na labas na hinoon inay makalintan ang diktadura o kagrabing kaabusado o kakawatan na itong pamunuan ni Ferdinand Marcos Sr. nga atong gikahadlukan mao'y giliwatan ining iya mga anak na mao karoy nagtungkaw sa kagamhanan. Sa ato pa ang ilang paggamit sa slogan nga EDSA Puera,
ila hinoong gipalig-on ang pagsupak ug ang protesta batok ining lain nilang pagsuway pagmaniubra pagwatas-watas sa batakang balaod ining nasura. Ang ilang paggamit sa slogan nga EDSA Puera nakapukaw sa kayugot nga nakatugna sa pipila ka katawhan nga andam na ginunta nga muhatag og pasaylo ining mga nagduma karon sa atong gobyerno bisan kon mga anak sa diktador kaniadto. Ang ilang paggamit sa slogan nga EDSA Puera nakapukaw sa atong gugma na ato nang gipadaplin para ining nasura. Isig iyahay na lang ta sa kinabuhi sa usag-usa kay mura magwa na'y paglaom nga mahawas pa. Dugay-dugay pa man eh ang kahawd nila sa pagduma ining gobernuha. Sila na magbuot sa pagwari-wari ang atong kwarta. Mahimo ra ng paminahon, mahimo ra nilang ibasura. Bisan ang labing lehitimo nga mga ideya kung saan pagtarong pagduma kining nasura. Nagkasalamat silang paggamit sa slogan nga EDSA Puera. Karon ang katawhan, hinaot dahing mata. Na kinahanglan manginlabot ta. Kinahanglan mutingog magpakabana ta. Batok ining ilang pagpabaha og kwarta aron pagpangulikta og milyon ka perma aron lang ikatuso ikapamugos ang tsatsa. Hinaot ang katawhang Pilipinhon nakamat mo na nga dili mahimo mangyugpos ta, dili nato mahimo pasagdan kining administrasyon na nga makapatuyang sa tanang yawanon nga mga tuyo niya kay dili para sa katawhan ug sa nasod ang ilang mga programa. Hinaot, nakamat mo na ta, naway kalainan sa mga ginikanan kining anak na nagduma ining nasura ug nahibawta kung sa gibuhat sa amahan, pili ta mo sugot. Kung dili na ito paundayunan, nasublion, pasamutan pa, ining mga anak na utrusang mga kanahan. Nagkasalamat sa yung aktibo nga pag-apil, pagsuporta o pagsalig sa ato mga programa, o nagkasalamat sa inyong padayon nga pagkigbisog, pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga paghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon, o labing ligon nga baruganan. Maukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Daghang salamat sa imong pakiguban.